kayang declares that the seventh day to be a festival sacred day, not of this or of that city, but of the universe. Mayong hapon sa tanang mga kaigsunan nato dinha nga mga Pilipino, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kaniya na po ang inyong programa nga gikalingawan sa tibuok kalibutan. Kini ang Kukabildo sa Kamaturan. Kini ang inyong ubos nga higala nga nagikan dinhi sa kauluhan, Brother Japhet Donaire. Kanunay ninyong mag-abi-abi mga igsoon aron ang atong kinabuhi kanunay aligre. Karon nga kahaponon mga igsoonan usa ni ka pinasahi, usa ka special nga hapon tungod kay adunay usa ka biblical discussion natong paghimuon dinhi mismo sa atong programa mga igsoonan dinhi sa Kukabildo sa Kamaturan. Naa din ha ang atong mga partner, si partner Dan Maasin ug si partner Arnold Sagusay na diri sa kauban nato diri sa Zoom. But because dili sila ang moatubang sa debate karon nga kahaponon mga kaigsunan, akong ipaila-ila unya kaninyo kung si kinsa ang atong representante sa atong iglesia, at the same time kung si kinsa pod ang iyahang makakukabildo karon nga kahaponon mga igsoon. Una sa tanan, akong gipasalamatan ang atong buhing Dios tungod kay sa kanunay kita iyang giampingan ug gibantayan, gilugwayan pa ang atong mga kinabuhi mga igsunan despite sa sitwasyon nato tungod sa pag-atake sa COVID. Daghan sa atong mga mahal sa kinabuhi ug mga kaila duol sa atong kasing-kasing nga apil good in town sila sa disgrasya sa mga COVID mga kaigsunan. Busa ako magaingon pag-amping mo din na mga kaigsunan kung asa man mo naaman mo karon diri sa Pilipinas, naaman mo sa laing nasod, palihog amping mo mga kaigsunan, amping ta og ubanan nato sa makanunay ug magdaghan pa gyud nga mga pag-ampo mga kaigsunan. Tungod kay bisag unsaon nato amping kung dili nato ubanan sa atong pagtuo ug pag-ampo sa atong buhing Ginoo mga kaigsunan. Wa gyud apikan kita, so mas maayo na gid ning moduol na kita daan ka nunubos nga mao si Hesukristo mga kaigsunan para bisag unsay mahitabo andam ang atong kaugalingon sa pag-abot ni ana unsa may mahitabo sa atong kinabuhi. Dalaygon ng Dios og ako usab nga ginatimbaya ang atong mga kaigsuunan dinha sa Mindanao. Nahon tayo gikan sa Mindanao from siyempre ang magbubuhat sa Seventh-day Adventist Church, local churches, missions, unions, dina sa Mindanao, mga kaigsunan, mga presidente na to, mga pastors, tanan natong opisyales, mayang hapon kaninyo, tanan din ha. O dagan punta diri sa Visayas, yan, sa atong representante, si partner Dan Maasin, mayang hapon din ha kanimo din, partner. Biblia ang pasultihon. Suportahan na to ang iyahapong YouTube channel mga igsoon. Og usab ang atong tanan nga magbubuhat dinha sa Visayas sa Central Philippine Union Conference sa tanang mga missions og sa tanang local churches and members. Mayong hapon kaninyo igsoon. Uban mi ninyo karon nga kahaponon dinhi sa atong programang Kukabildo sa Kamaturan. Og usab dinhi sa kauluhan dinhi sa atong North Philippine Union Conference sa tanang magbubuhat nato po dinhi sa gikan sa Union, Mission and local churches. Magandang hapon po sa ating lahat dito po sa Luzon. Ingat-ingat po tayo at nawa po ay pagpatuloy po nating ipanalangin ang ating mga kapatid na nagsasuffer or they are facing challenges about this COVID. Lalong-lalo na po si Kuya Jerry Sevilla. Panalangin po natin si
pag-aralan natin, Brother Junson Amican, yan, at lahat po ng mga sila Brother Fernando Camacho at lahat po ng magagawa dito po sa Luzon. Binabati po namin kayo at nawa po ay samahan po ninyo kami kung mauunawaan niyo po ang aming diskusyon sa hapong ito. Magbibisaya po kasi kami. So this is one of our advocate na talagang magbisaya sa panahon ng diskusyon. Kaya ang title po ng aming programa, Kukabildo sa Kamatuoran. Karon nga kahaponon igsoon, Ma'am Eden, pwedeng ibalik mo dito sa taas, Ma'am Eden, para makabasa ko. Yan. Ang karon nga kahaponon igsoon, nakasabutan sa atong duha ka mga speaker karon nga kahaponon, maghisgot sila og usa ka hisgutanan. Pamatud-an mo ni atong topiko. Pamatud-an nga ang adlawng igpapahulay nga ang ikapitong adlaw sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. So ang atong first speaker, ang atong affirmative side ani mao kini si Ma'am Eden Misa nga gikan pa in town ni sa langyong lugar from Malaysia with love. Siya ang representative na to from Seventh-day Adventist Church ug ang monigar niini nga topiko mao kini si Sir Randy Larubis from Church of Christ. Ato silang hatagan og at least 1 minute para mugreet pod sa ilang mga kaila, silang mga mahal sa kinabuhi o kinsa man ang ilang gusto nga i-greet. Unahan to si Ma'am Eden. Ma'am Eden, maayong hapon nimo diha kanimo, ma'am. Take your 1 minute, ma'am. All right. Shout out sa tanan nga naga-watch sa ato sa kini nga live karon. Hinaot nga kini nga programa makahatag sa ato og katin-awan. So, hold on lang tanan. Cheer. Okay? God bless everyone. Okay, thank you, Ma'am Eden. Wa gid ni hotda yang 1 minute. Ayan. Happy lang igsoon mo to yang buot pasabot. Let's just enjoy and let's enjoy learning while enjoy learning while studying. Di ba? Thank you, Ma'am Eden. Karon hatong hatagan pod og 1 minute si Sir Randy. Sir Randy? Yes, sir. From Cagayan, tama, sir? Sige, sir. Yes. 1 minute, sir. Take your time. Okay. Mayong adlaw sa tanan, bisag tod loyo sa pandemic, apan nakahimo paghihapon kita sa pag hisgutay, no, kung unsa gayud ang kamatuoran. So dili lang katuod kay ang gingon sa Biblia, dili ang tao mabuhi sa tinapay lamang kundi ang mga matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. So muna nga pinakaimportante kayo sa tuwa karon loyo sa pandemic nga magtuon ta sa Biblia kay kana ang Biblia mao gayud kana ang atong kaluwasan, no, alang sa tanan. So tanan man ta mga tanan nga reliyon nagbasa og Biblia apan ang doktrina managlahi ang atong doktrina. So sa ginayon ko na magtuon ta, mag-ampot ta sa Ginoo, loyo nining pandemic, may kasumbaran ang tanan, no? Pinagis Ginoo. Salamat. Okay, thank you, Sir Randy. Mao to maigsoon ang atong bisita gikan sa Cagayan. Salamat pud taning ko pandemic kay kani si Sir Randy ug wala ni na pandemic di po ni nako mamit. Taga Cagayan gini siya. Ako taga Jensan, na ako ron sa Luzon. Pero tungod sa pandemic, nagkailanay nagkaamiguhay. Mo rin nakanindot po. Mo ato mutan-aw na lang ito sa bright side ani maigsoon. So sa dili pa nako basahon ang atong topiko, no? Sa basa naman akong topiko. Sa dili pa nako basahon ang atong format at the same time ang atong rules. Akong hangyoon si Sir Randy sa paghatag og pagampo, sir, para giyahan ta sa atong Ginoo ani, atong debate. Sige, mga ta. Balaan, may mo ng mga Diyos. Nag-salamat kami sa imong kugma, sa imong nagpadayon, sa pagbag ka na mo, luyo sa among kagulanan, luyo sa pandemic, luyo sa mga pagsulay sa among kinabuhi. Ikaw nagpadayon sa pagbag ka na mo. Magkahimo kami sa pagtuon sa imong pulong, ang among matungan, ang karong orasa, masgutan namo
kung sa gayod ang kamatuoran nga gitanyag sa imong buktong anak mo sa Ginoong Kristo. Nagampo kami man sa kanunay, ikaw magapadayon sa paglibad ka na. Tiguna kami, tiguna ng among Pangulo, among pang gobyerno, tabangin sila na mahatagan o kahusay ang tanan nga kanasuran loyo nini nga pagsulay sa among kinabuhi. Naghangyo kami amahan sa among kapasayloan, sa among kalapasan na among na yung pangayo sa ngalan ng Diyos among Diyos. Amen. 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 Daghang salamat Sir Randy sa maong matamis nga pagampo. So padayon ta igsoon, usbon ako Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tanan nga mga Pilipinong Bisaya sa katibukan, sa tibuok kalibutan nga maabot sa atong programa karon. Welcome, welcome, welcome. Ug uban ni ninyo hangtod matapos kini nga diskusyon karon yung kapunon. Ubo ra na igsoon, pila ra ni ka mga minuto bawat speaker ug pila ra pod ka minuto sa cross examination. Utrohon ako ang atong topiko nga atong kukabilduhan ug pagasaw-an karon nga kahaponon. Pamatud-an nga ang adlaw ng ipapahulay nga ikapitong adlaw sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. Ang affirmative niini gikan sa Seventh-day Adventist Church mao si Ma'am Eden Misa ug ang negative side gikan sa Church of Christ representative Sir Randy Larubes. Ang atong format mga kaigsunan, of course, sa first round nato, both speaker will have 15 minutes for their presentation. Mauna ang affirmative for 15 minutes. Then pagasundan o cross-examination gikan sa negative for 5 minutes only. So, yan, running time, depende na lang. Palungo na to kung doon ay objections. And then after that cross-examination, followed by the negative response, 15 minutes also. And then 5 minutes cross-examination. Then we will proceed to the second round, which is the rebuttal round. 10 minutes sa rebuttal. And then 5 minutes also ang atong cross-examination. 10 minutes affirmative, 10 minutes negative. And then conclusion na to mga igsoon, 5 minutes. Mauna ang negative sa atong conclusion and then affirmative ang last. So, sa first stand o sa rebuttal stand, mauna yung affirmative, then negative, then sa conclusion, may balihon na nato, mauna na si negative, because that is the normal. And, ang atong rules and regulations, nawala man ang rules 3. Pataon saan ako. Sorry. Yan, ang atong rules, paminaw mo mga debaters, rules, musubay sa tema, ug dili mulikay sa issue. Yan ha? Dili po ta manubra sa issue. Okay? Dili mulikay, di po ta manubra. Subay lang ito sa tema. Kaduha, number 2, tahuron ang moderator. Kung unsay desisyon sa moderator, respetuhon sa tagsa ka debatidor sa maong dialogo. So, kani dili ni pagpanugo ako ha. But I would like to request our speakers to please respect me. Dili pud baya lalim maghimong tighusay kapitan. Di ba? So, wag ingon ako nga pass. Next question. Third, ang tubag dili mula pa sa 1 minute. So, pwedeng hot doon ang 1 minute, pwede ra pong dili hot doon. Basta, debaters, please, pagka wala na mo itubag, halimbawa, nagtubag mo, bla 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 bla, nahuman na mo, wala pa nahurot ang 1 minute. Please, ingon mo og next question, please. Para dili masayang ang time, maka next question ta, daghan tag makutlo karon kapunon. Na, is that okay, debaters? Okay, thank you. Next is number 4. Ang pangutana nga kategorikal, kinahanglan tubagon og kategorikal. Apan pwede i-qualify ang answer. So, dili ta mo bawalan sa pag-explain. Pero, pag naaga ni pangutana nga yes or no, A or B, unsa pa na, basta unsay gipapili sa inyo, basta categorical between the two. Answer first, either A or yes or no ang inyong tubag, then explain. Pag tan-aw ninyo nga ang duha ka choices dili maayo, pwede mo ingon nga
no, I will not answer. Pass. Okay? Kaya ang pangutana, dili mao. Next, ayaw mo kabalaka ng ako lang ipahibalo sa atong mga debatidor. Debatidor na magid mo. Ayaw mo kabalaka kayo ng ingon nga mag-ipit-ipit. Kaysa mga bright nga mga tao, dili na sila makapuntos. Mora na siya. Let's be honest in our discussion. Number 5, walay atake personal. Ad hominem, no. Atakihon lang ang argument, mga fallacies. Pwedeng mingon, pwede na itong i-address ang mga fallacy ng mga statement kagihimo. Dili na siya personal attack. Pag mingon nga, he is using basta lang tama ang giingon nga fallacy ha. Basig mingon, oy, strawman fallacy na. Dili day mao. So I will interrupt on that. Oops, no. Stop it. Proceed to your argument kasi you're saying fallacy pero mali di ay. So mo interrupt ko na mga igsoon. Next, yeah, 6, respetuhon ang tubag sa kaatbang kana respetuhan ay kita diri igsoon. Bisan nagkalaylay tag relihiyon, respetuhon ug unsay tubag. Wa ka kauyon? Ila pasag dahi. 7, gidili ang pagkomentaryo sa panahon sa pagpangutana kana hilig kaayo. Tama. Kay niingon ka man, sumoon ni walay ha. Pangutana lang, walay kuan, wala nay konklusyon sa maong tubag sa previous question. Next. Pwede maka number 8, pwede maka video or record ang tagtungod sa dialogue apan ang video dili pwede i-chop-chop. O diha na to makita igsoon ang atong pagkakristohanon kay di na kinahanglan mang chop-chop basta ipakita lang na tanan. Next, 9. Pwede makagamit og tanang version sa Biblia apan pwede mo qualify ang debater nga sayop ang translation. Busa dili kini mahimong basihan sa ebidensya. Halimbawa, nigamit og laing version nga pabor sa iyaha pero dili siya literal dito sa dili maoy sakto sa Greek and sa Hebrew. So dili siya pwedeng i-consider nga awa man gid to, wa man tay jury man kaigsunan. So sagdahan na lang na to ang mga audience ang mo-decide ana. Next, number 10, pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini nga. So pag muingon ko lihog kog tubag kay valid ang question, pag muingon po kog dili, pwede rin dili tubagon kay invalid ang question. So wala, magdepende rin gyapon magson. Basta kay mo object mo. Di gyud ko mo tingog hantod walay objection nga akong madungog. 11, ug ang katapusan, pwede gamiton tanang standard nga reference but of course subject to review. So yan, normal gina siya nga dunay mga gamiton nga mga references pero syempre tanaw na to kung kuan ba kanang valid ba or invalid. So akong pangutanon ang atong duha ka speaker karon nga kahaponon, willing ba mong magpailalom aning format and rules sa atong debate karon nga kahaponon mga tinahod nga mga speaker? Willing mo. Mesa? Yes, willing. Okay, thank you. So kay ato namang giampuan ni mga igsoon, mga kakukabildo, mga igsoon, mga parente, mga kasingkayan, ato nang sugdan ang atong diskusyon karon nga kahaponon. Ang atong first speaker utrohon nako gikan sa Seventh-day Adventist Church. Siya ang mopamatuod sa atong topikong pamatud-an nga ang adlong igpapahulay nga kapitong adlaw sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. I will now give the time to Ma'am Eden Mesa. Ma'am, when your time will start when you start to speak. Okay, maayong hapon sa tanan. Mao ni ang inyong pobre nga higala gikan sa Malaysia. Akong pamatud-an nga ang adlaw nga ipapahulay nga ikapitong adlaw sa semana nagapadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. But before that, tagay kog time, gamay nga time sa pagpasalamat. Una sa tanan, magpasalamat ko sa Ginoo sa higayon nga iyang gitugot karon nga kita magkukabildo sa kamatuoran. Og usab akong pasalamatan si Sir Randy nga naghatag sa ako higayon
Kay wala gyud ko nakasulay og debate. So nalipay ko nga friendly kayo yang approach nga okay daw. So na-encourage pud ko nga sige sila yan nato, testingan nato. So salamat kayo si Randy sa higayon nga imong gitugot kanako. Og labaw sa tanan akong pasalamatan ang mga people behind me nga nagpasensya, nagbilar. Na salamat kayo sa inyong pasensya sa pag-train sa ako. Anyhow, bisan gabi lang, at least kahit paano na atay ma-present karon. Alright, so ma-proceed ta nga akong pamatud-an nga ang adlaw nga inog nga igpapahulay nga ikapitong adlaw. Yes, sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. O mao kini ang ako ang presentation, a Sabbath rest for the people of God. Akong pamatud-an sa kini nga presentation karon nga inyong nakita, Brother Sir Randy, hinaot nga mag-focus ka diri nga nag-ingon diri sa Hebrew 4 verse 8 to 11, for if Joshua had given them rest, God would not have spoken later about another day. There remains then a Sabbath rest for the people of God. For anyone who enters God's rest also rests from their works, just as God did from his. Let us therefore make every effort to enter that rest, so that no one will perish by following example of disobedience. Nakita na ko diri ang dako nga gugma sa Dios nga gusto gid niya nga kita makasulod sa rest nga iyaha nga gipahulayan tungod kay dili siya gusto nga adunay mawala kanato tungod sa iyang dako nga gugma nga re kanato. O kung ato ang padaluman ang pagtuon sa kini nga verse nga verse 9, Hebrew 4 verse 9, nagaingon diri sa Orthodox Jewish Bible, therefore there remain a Shabbos minatra for the Am Hashim, which means therefore there remains a Shabbos. Shabbos means Sabbath or Saturday. Next translation about Hebrew 4 verse 9 sa Complete Jewish Bible nagaingon diri, so there remains a Sabbath keeping for God's people. Remains a Sabbath keeping for God's people. Ako lang giklaro kay tungod kay importante kayo kana mga Brother Randy, Sir Randy, meaning a Sabbath keeping for God's people. And then ma-proceed ko diri sa Jubilee Bible 2000, nagaingon diri Hebrew 4 verse 9, there remains therefore a rest. Sa Greek, sabbatismos for the people of God. Ang meaning diri sa rest, sabbatismos, nga kung atong basahon sa the New Testament Greek lexicon, ang meaning sa sabbatismos is a Sabbath keeping. So kung ato adyong basahon ang tibuok nga Hebrew 4 verse 9 sa Greek, nagaingon ni siya ara apolipites sabbatismos to lauto theo. So mao na siya si Randy ang buot pasabot ni ana. Og karon diri sa Hebrew 4:4, kung atong balikan ang Hebrew 4 verse 4, nagaingon diri sa New International Version, for somewhere he has spoken about the seventh day in these words, on the seventh day God rested from all his work. I hope nga klaro ka na siya. O diri pa sa atong God's Words translation, ang Hebrew 4:9 nagaingon, therefore a time of rest and worship exists for God's people. Exists for God's people. And then pagasundan kini sa pagasundan kini sa balikan ako to. Sa Good News translation, nagaingon diri nga, as it is, however, there still remain for God's people a rest, like God's resting on the seventh day. So, kumanhita sa atong sa strong concordance,
The word remains in Greek is apolipete, which means leave behind. Leave behind. For so many Sabbats mentioned in Leviticus 23, yearly Sabbats like Pesach, Hag, Hamatzot, Shabbos, Soklos, Yom Kippur, there is one that leave behind. And that is in the weekly Sabbath in Leviticus 23 verse 3, because this Sabbath commemorates the creation week that God had created. So meaning, gi-emphasize diri nga naay na leave behind, naay nagpabilin tungod sa adunay mga Sabbats nga nawala. Okay? So kung ato ang tanawon, there is a strong concordance, ang root word sa apoliptai is apolipo, means to leave or leave behind. So paano siya gamiton? Kanus-an siya gamiton? I leave or leave behind, past, I am reserved, remain, or I desert or abandon. So mao na siya. Og sa pagpadayon, ang pulong nga rest in Greek is sabbatismos, which means Sabbath keeping. So, ang strong concordance nagingon, sabbatismos as Sabbath rest. Okay? And the definition as Sabbath rest, ang gamit niya is a keeping of the Sabbath, which is a Sabbath rest. And then, okay? So, diri, Sabbath in centuries. Akong pamatud-an, dugang sa akong pamatuod, nga ang ikapito nga adlaw nga Sabbath nagpabilin, the Sabbath across the centuries in the beginning, institution of the Sabbath. Thus, the heavens and the earth were finished, and all the hosts of them. And the seventh day, God ended his work, which he made, and he rested on the seventh day from all his work which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. So meaning nga katong mga nangawala nga Sabbath, na yearly Sabbath, wala na apil ang weekly Sabbath. Kay kini siya gi-establish from the very beginning of creation, nga makita nato sa Genesis 2 verses 1 and 3. Okay? So, akong pamatud-an nga nagapadayon ang first century Sabbath observance. Mabasa nato diri nga si Jesus, and he came to Nazareth where he had been brought up, and his custom was he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. Luke 4 verse 6. And another verse from Jesus in Matthew 19, 16, 17. Jesus, and behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may have eternal life? And he said unto him, If thou wilt enter into life, commandments. That is how important the commandments. Okay? So another word from Jesus in Matthew 24 verse 20, nag-ingon siya nga, pray ye that your flight be not in winter, neither on the Sabbath day. Jesus asked his disciples to pray that in the flight from the doomed city of Jerusalem, they would not have to flee on the Sabbath day. This flight took place in 70 AD. So, kung ang kini siya nga gisulti ni Jesus Christ, wala pa ni siya na abot sa tuwa karon, in the future pa ni siya. So his followers nagingon, and they returned and prepared spices and ointment and rested the Sabbath day according to the commandment. Mabasa nato ni siya sa Luke 23 verse 56. And aduna pa kitay dugang sa ato ang pamatuod. The disciples kept the seventh day Sabbath in 84 times in the book of Acts. Paul as his manner. His manner, iyang nabatasan, iyang gigawi, was went unto them
in unto them, and 3 Sabbath days reasons with them out of the scripture, according to Acts 17, verse 2. And Paul and Gentiles, and when the Jew were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. And the next Sabbath came almost the whole city together to hear the words of God. Mabasa nato din siya sa Acts 13, 42, and 44. Nakita nato nga kini nga panahon nagbuylog ang tibuok tao sa katunga city sa pagtambong sa maonga Sabbath program. And diri makita nato pa sa Last 5 minutes. first century Jewish historian nga mao si Josephus. Ingon siya, there is not any city of the Grecians, nor any of the barbarians, nor any nations whatsoever whither our custom of resting on the 7th day hath not come. So nakita nato siya diri sa M. Clutchy Notes and Queries on China and Japan, edited by Denise, volume 4, number 7, 8, and page 100. No? Og si Philo, usa ni siya ka Greek philosopher and historian, unsa iyang declares that the 7th day to be a festival sacred day, not of this or of that city, but of the universe. So, Matt Clutchy Notes and Queries, volume 4, verse 99. Og maingon mausab, nagpamatuod sa first century si Socrates, usa ka famous ni siya nga historian, for almost all churches throughout the world celebrate the sacred mysteries, Lord's Supper on the Sabbath of every week. Socrates, Scholasticus, Ecclesiastes History. Og maingon man si Eusebius, then the spiritual seed of Abraham, Christians, fled to Pelia on the other side of Jordan, where they found a safe place of refuge and could serve their master and keep his Sabbath. Eusebius, Ecclesiastical History. Klaro kayo, Sir Randy? Klaro kayo akong pagmamatuod? O niya pa akong dugang? Si Philo, the philosopher and historian, affirms that this Sabbath was on the 7th day of the week. It is certain that the ancient Sabbath did remains and was observed together with the celebration of the Lord's Day by the Christians of the East Church above 300 years after our Savior's death. I learned a treatise of the Sabbath, page 77. So, bisan pa, maabot pa ta diri sa 2nd century, Sabbath observance sa early Christians. The primitive Christians had a great veneration of the Sabbath and spent the day in devotion and sermons. And it is not to be doubted, but they derived this practice from the apostles themselves, as appears by several scriptures to the purpose. Dialogue on the Lord's Day, page 189, London 1701, by Dr. T.H. Maurer, a Church of England divine. So, another early Christians said the Sabbath was a strong tie which united them with the life of the whole people, and in keeping the Sabbath holy, Last 2 minutes. Mary followed not only the example, but also the command of Jesus in Getcheti, Getcheti des Santos, page 13 and 14. The Gentile Christian observed also the Sabbath. Get Your Church History, Volume 1, Church, and 2, Part 20 and 93. So, akong napamatud-an nga ang 7th day, Sabbath, nagapadayon o nagapabilin sa panahon sa mga Kristiyano sumala sa mabasa sa Biblia o sa mga referensya. Salamat. Dira lang anay ko kutob. Akong i-wave ang rest. Thank you. Okay. So, dagang salamat, Ma'am Eden. Doon na pa'y 1 minute and 10 seconds na nabilin sa presentation, Ma'am Eden. Pero sa akong pagkadungim,
So proceed tayo igsoon sa atong cross-examination. Wait lang ha, ako lang i-set sa 5 minutes. By the way, samtang nag-set ta sa atong time, atong shout out diay ang atong mga kaubanan diri sa sa Zoom, sila partner Arnold Sagusay, si partner Dan Maasin, si Mads Mief Piamonte, of course ang atong director si Sir Paul. Yan, siya ang atong hindi lang muna namin sabihin yung kanyang buong pangalan kasi for secret lang daw muna yan. So ato po din gitimbaya ang atong mga kaigsuonan dinha sa theological sharing. Sa manulod mananaw daw to sila. So kunya na nato na sila mention, we will now proceed to our cross-examination. Sir Randy, are you ready, sir? Paki-unmute ang imong mic, sir. Ayan. Oops, sorry. Na-mute ulit, sir. Ayun. Ma'am Eden, ready na Ma'am Eden? Okay. Okay. So, 5 minutes will start pag magsugod nag-story si Sir Randy. Sir Randy, go ahead. Okay. Salamat to kay Ma'am Eden. Sumala sa amo ang tema nga naisgutan. Pamatudan nga ang adlay kapahulay nga ikapito sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia Greatest siya. Sa tanan niya nga mga bersikulo nga iyang nahatag, wala ko'y nabasa diya nga Kristohanon. No, Sir Randy? Yes, sir. Cross-examination, sir. Mangutana lang sa ka kay Ma'am Eden. Unya na ka mag-explain. Sige. So, yun na Napakay 4 minutes, sir, and 30 seconds. Sayang ang 30 seconds. Pangutana lang sa sir. Direct question, sir. Okay? Sige. Okay, sir? Ako pangutana, tulo lang kabutang. No? Pwede ba tulo kabutang? Okay? Una, to whom was the Sabbath given? No? Kang kinsa gihatag ang adlaw nga ipapahulay? When, kadua, when the Sabbath given? Kano sa nahatag ang adlaw ipapahulay? Katulo, why the Sabbath given? Nganong gihatag ang adlaw nga ipapahulay? So kana lang kay mahimo nga tubagon ka na ni Ma'am Eden. Okay. Ma'am Eden, tulo ka pangutana. Go ahead, Ma'am Eden. Okay, ang unang pangutana nga kakinsa gihatag, di ba? Yes. Sir Randy, correct? Kakinsa gihatag ang adlaw nga inog pahulay? Okay, nag-ingon diri sa Mark 2:17 nga ang Sabat gihimo para sa tanan nga tawo, human race. Human race, Sir Randy. Okay? Human race meaning gihatag sa imuha o gihatag sa akua. Klaro kayo ang Mark 2 verse 7 nga ang kining nga Sabat gihatag para sa ato ang tanan. Okay, ang next question pakiulit. Kanus asya gihatag, di ba? When okay, the Sabbath given? Okay, when? Bisan pa sa gihatag ni siya sa Exodus, belong ni siya sa 10 Commandments, naglangkop ni siya og 4 ka bersikulo gikan sa Exodus 20 from 8 to 11 gihatag ni siya dinha sa 10 Commandments. Sir Randy, remember the Sabbath day to keep it holy, dili ni siya suggestion, kundi sugo. This is a commandment, compulsory from the Word of God. Dili siya suggestion, dili siya advice, dili siya idea, ni bisan kinsa, kundi usa ka sugo or commandment gikan sa tuang Dios nga naghimo sa langit ug yuta. Ikatulo, nganong nga why the Sabbath given? Okay, why the Sabbath given? Nakita nimo to ang akong presentation first nga mabasa na to sa Hebrew 4 verse 7, 8, 9, 10. Mabasa nimo din ha nga ang Dios dili gusto nga mamatay kita. Kay kung dili kita makasulod sa iyang Sabbath, we all
perish. Mamatay kita. So dili gusto ang Ginoo nga kita mamatay, mao nga gihatag niya sa ato ang adlaw nga inog pahulay. Natubag ang imong pangutana. Salamat. Next question, please. Akong pangutana, sa panahon, nagpadayon, matapan nimo, sa atong tema nga nagpadayon sa panahon sa Kristiyano, kanus ani nga panahon sa Kristiyano? Ma'am Eden. Wala na siya putol, Sir Randy. Wala siya putol. Gikan sa, dili ka makaingon nga kanus ang nagsugod sa mga Kristiyano. Kay nga ni, gikan pa sa creation. Nakita nimo bisan ang nag-create sa kalibutan nga mao ang atong creator nga Ginoong Dios, nagpahulay siya, gi-rested niya, gi-sanctify niya, gibalaan niya ang adlaw nga igpapahulay. Wala kanay putol bisan sa panahon ni Jesus Christ. Akong na-present kaganina, si Jesus Christ, sila Mary, sila Paul, nagpadayon sila. So dili ka makaingon nga kanos ang nagsugod sa mga Kristiyanos kay nagpadayon ka na. Walay putol hangtod sa New Testament. Hangtod sa anto ang panahon karon. Natubag ang imong pangutana. Next question please. Pangutana, Next question. bakit pa nimo sa creation? Doon na ba'y Kristohanon sa panahon sa creation? Tubaga, Ma'am Eden. Sa panahon sa creation, Doon na ba'y Kristohanon sa panahon sa creation? wala pa. So ang ginamit nimo sa panahon ni Jesus Christ. Kaato pa, kaya wala pa may Kristohanon sa panahon sa creation. Stop. Moderators time. Sorry. Ang pangutana, doon na ba'y panahon sa creation? Doon na ba'y mga Kristiyano sa panahon sa creation? Ma'am Eden, you have 1 minute to answer. Proceed. Okay, 5 seconds raman tayo magagamit. Proceed. Kung atong basihan, ang Kristiyanos means the follower of Jesus Christ. O si Jesus Christ, yes, nana. Because Jesus is the creator. Asa man mabasa sa panahon sa creation, Genesis chapter 1 to chapter 2, nga doon na Kristohanon sa creation. Wala siya nakastate. Pero kung imuha siyang sabton nga si Jesus is the creator, so nagapadayon. Okay. For now, mawala na akong tubag sa imuha. So, wala man ganyan mo matubag ang akong Okay, time's up. Time's up, Igson. Sorry kay Sir Randy. O pa pagbuhilo ni Sir Randy, naurot ang time. No? Bitin ng 5 minutes mga Igsonan. So, sige, andam-andam Sir Randy sa imuhang first hand. Akong ginagreet ang atong mga Igsoon, ng mga nagtanaw din na. Sila Ma'am Mara Tolentino, sila Sister Net Hope, kung mga kaubanan din na sa theological sharing, sila Sir Von Tihada, sila Ayan Medina Campihos Medina Campihos, ug ang tanan nga mga gasubaybay kinsa man ni mga dili man ako makita Igsoon. Wait lang ha. Palihog ko comment din ha sa mga nananaw para ma-shout out mo na ako mga pinangga. So, utro na ko, kini ang inyong programang Kuka Bildo sa Kamatuuran. Kauban na to ang atong mga magsusulti karon nga kagabion, sila Ma'am Eden Misa and Sir Randy. O ang nalang gyapon ako mga partner din nalang luminaw lang na sila. Dili man na ilang panahon. So, dili na ta magdugay mga kaigsunan, ato nang ihatag ang 15 minutos usab para sa atong ikaduhang magsusulti. Ako lang iset sir ha, wait lang yun sir. 15 minutes para kay Sir Randy para inigar ang topiko nato karon yung kagapunon nga ang adlawng ikapito, adlawng ikapahulay nagapadayon sa panahong Kristiyano. Sir Randy, are you ready? Yes, I'm ready. Your timer will start when you start to speak. Okay, may hapon sa tanan, usbon ko. Sumala sa among tema ni Ma'am Eden nga pamatudan niya nga nagpapahulay nga ikapitong semana nagapadayon sa panahon sa Kristiyano, sumala sa Biblia o sa referensya. Tanan niya mga bersikulo nga iyang yatak sa Hebreano kapitulo 4, 11, 9 dayon sa Matthew 16 sa patuyang mga gipasgutan, wala yod nabasa diha nga Kristohanon ang gisgutan, no? Kung atong balikon pagbasa ang iyang
bersikulo sa Hebrehanon nga bisaon-saon ako balik basa wa ko'y nakita na basa nga dunay Kristohanon sa Hebrehanon 4, no? 4 nga to sa yang basa ang 4:11. So dili kung tanaw na to magsun ang kapitulo 4, basa na to ang heading, ang labing maayong pahulay alang sa magtotoo. Subot pasabot nga dunay maayong pahulay alang sa magtotoo. Wala man di ang mabasa nga dunay Kristohanon. Sumala sa ing gibasa niya nga 11 matapos sa 11 nidagan siya sa 11 ni ambak siya sa 11 nga napay 1 napay 2 napay 3 ni ambak sa 11 busa maningwa kita sa pagsulod ni anang nga kapahulayan maningwa unya nagpahulay na laban ni naningwa nya ni pahulay na ka di ba naningwa haron walay bisan kinsa nga tao nga mahulog sa mausab nga panag-ingnan sa masukihon. Sa verse 9 ang gibasa, busa nagapabilin pa ang kapahulayan sa adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. Sumala mato pa niya God's people daw, ang adlaw ipapahulay alang sa God's people, sumala sa mao nga bersikulo sa mato pa niya, kini wala gihatag sa laing kanasuran kuni ngadto sa tanang kundili ngadto lang sa Israel. Salmo 147 verse 19-20, basahan na lang ninyo kay mato pa niya, wala gihatag sa tibuok kalibutan ang maong nga kasubuan o ang maong kabalauran. Malakay 4:4, wala gihatag ang mga hintil, mato pa niya, wala nining maong kasubuan. Roma 2:14. Mato pa niya ang Roma gani ang sa Roma sa ilang kaugalingon kuan sila kanang wala sila Dios kaniadto. Dios sa silang kaugalingon, nagsubay sila sa ilang kaugalingon, nagsubay sila sa pagtulunan sa ilang mga ginikanan kaniadto, no? Sumala sa 2, mato pa niya sa 14. Kay kung ang mga hintil nga walay kasuguan nagabuhat subay sa kinaiya sa mga butang sa kasuguan, kini sila walay kasuguan sa nga kasuguan sila sa ilang kaugalingon. Yan, mingon si Ma'am Eden nga nanak ni Kristohano, wala may Kristohano sa mga bersikulo nga iyang nabasa. Ang size 4 gani, mato pa sa Roma yapon size 4, 14, kay ang sala dili kaghari kaninyo kay wala kamo sa ilalom sa kasuguan kundi sa ilalom sa grasya. Mo kanibot pasabot sa Roma, ang mga hintil wala sa ilalom sa kasuguan kundi nailalom sa grasya ni Ginoong Kristo. So balik ta sa 4 gayong gisbutan niya sa 9 sa Hebrehanon, no, 4 sa 11 bato pa niya busa maningwa kita unsa man atong tinguwaon ang kapulayan ang gisulti ni Josue, no? Mato pa sa 8, gilakbayan ginya ang 8, wala niya gibasa ang 8. Kay kung si Josue mihatag pa kanila og kapahulayan, wala unta siya magsulti mahitungod sa laing adlaw. Sa ato pa dunay gisulti ni Josue mahitungod sa laing adlaw. Ha? Karo kay na kung si Josue mihatag pa kanila kapahulayan, wala unta siya misulti pa mahitungod sa laing adlaw. So ang 11, ang kapahulayan ang gisulti diya sa 11, dili kapahulayan nga Sabado, dili kapahulayan nga Sabat, kundi ang kapahulayan nga gisulti diya sa kapitulo 11 mabasa sumala sa Mateo kapitulo 11. Klaro kay nagingon sa kapitulo 11 sa Mateo 28 ngadto sa 29 ngadto sa 30 mato pa niya, no? Umari kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Sabat ba nila gingon ni Kristo? Sabat yung gingon niya? Papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo og magtuon kamo kanako kaya ako mahagop og mapinubsanon sa kasing-kasing o mga kaplag kamo papahulayan sa inyong mga kalag. Pasabot langit ang gisbutan diha
ni Josue sa verse 14 verse 11 sa chapter 4 sa Hebrews, langit ang iyang gisgutan dili adlaw. Kung nagisgot man siya sa 9, kung nagisgot man siya sa 4:4, gisgutan ang kaniadtong panahon kana ang isang nagikumparal ni Josue nga ang maayong pahulay mao ang pahulay nga langit dili adlaw. Ano man sulugo ng kalibutan eh. Kung baka pahulay pa lugar ka, kung sulugo ng kalibutan, nabali pahulay nga worship. Matod pa niya, no? Ang Sabat kuno, matod pa niya ang Sabat, ang pulong nga Sabat is rest. Nabali Sabat worship. Kaulugan sa Sabat worship. Dili rest, pahulay. So tanan ba tao sa Jerusalem, tibok sa Israel, ni adto sa sinagoga haron sa pagsabat? Tanan ba? Dili tanan ni adto. Ang uban nga silang panimalay kay sa kalayo sa sinagoga sa Jerusalem, sila puting layo mo baklay pa na og pila ka bulan, pila ka adlaw, maabtan sila sa adlaw ipapahulay, patyon sila sa Dios. Unsa man gingon diya? Someone may ask, what day is the Sabbath day? Sabbath day according to the Bible is the 7th day. Gigamit pa niya ang creation. Ang creation wala may Kristohanon sa creation. Di ba? Gigamit pa niya ang creation. So, is the 7th day. And everyone know that 7th day is Saturday. It was the day of God called the nation of Israel to observe. Ang gingon diya ang pag-observe, dili man Pilipinas. Wala man nag-ingon diya nga gisugo ang mga SDA na mag-observe sila sa Sabat. Kung ating basahon ang Deuteronomy 5, Deuteronomy 5, no? O sa ato sa ipadayon no, mato pa niya, God created the world and all things were in the 6 days. On the 7th day, God our Maker rested. Sumala sa human sa creation, ni pahulay ang Diyos. O mato pa niya, if God rested on the 7th day, and through Moses, He gave the Sabbath keeping as a law to the nation of Israel, does not mean all those people who lived before Moses observed the Sabbath keeping. Moses has answered. Mato pa niya. Kung sa gitubag ni Moses, Moses called all Israel. Huwag yan mingon nga tibok kalibutan yung gitawag. Kaya sumala sa Salmo, kung giingon ganyan Salmo 147 verse 19-20, walay labot ang tanang kanusuran sa kabalauran niya atong panahon sa kang Moses. Mato pa na sa 1, umitawag si Moses ngadto sa tibok Israel og mingon, kanila patalingog ka o Israel sa kabalauran sa mga tulumanon sa akong igasaysay sa imong mga dumulong. Kining adlaw aron magtuon kamo kanila, magbantay aron sa pagbuhat kanila. So giingon diha nga ang gisulti diha Israel man ang gisgutan to observe. Deuteronomy, take note, Ma'am Eden. Deuteronomy 5:1 ngadto sa 3. No? From the foregoing text, we could see that Adam, si Seth, si Enoch, Methuselah, Noah, Abraham did not observe the Sabbath. Wa kay mabasa sa creation, panahon sa creation, panahon sa tumaginikanan nga nagbantay sila sa Sabbath. Di ka makahat og bersikulo nga silang Adan, silang Abraham, silang Noah og uban pa ang atong mga ginikanan kanila to kanila nga nagbantay sila sa Sabbath. Moses said, not with our father. Sila kaklaro kikana, no? Kaklaro kina sa yung sa 3, dili sa atong mga amahan gibuhat ni Jehova kun kini nga tugon kun dili kanato gibuhat kini bisan kanato panahon kana basig mingon po si Imam Eden na kanang kanato apiltana. Israel ang gisgutan diha. Israel ang gisulatan, Israel ang gisugo diha. Dili tanang tao. Ug mato pa niya, the Sabbath keeping was given. Last 5 minutes. Mura ka lang sa oras. Sige. So, sa Hebrews 9:17, og mato pa niya, this was true that where the testament is, there must also of necessity be
be the death of the testator, for the testament of the first after man and dead. Otherwise, is no strength of all while the testator buwi pa, no? Sa Hebrews 9:17, 17, kinahanglan nga naghimo sa bagong tugon moagi una og kamatayon aron kini mogahom ang New Testament. Anong kinahanglan pa man nagbuhat ang Dios of New Testament? Nga perfect man kaha ang Old Testament. Ang Old Testament man ilin kakuhaan nato ebidensya sa pagka-Diyos ni Kristo o mga pagtulungan nga nangahitabo sa atong mga ginikanan, no? Sa patriarchal o sa Mosaical dispensation. Kakuhaan nato na og panag-ingnan dili ang balaod. Ang balaod dito ni Kristo nga gisgutan dia sumala sa Matthew 5, no? Matthew 5 magsugod ta sa 17 sa 18 sa mata pa niya. Jesus did not come to destroy. Yes, wala niya gi-destroy ang maong kabalawran. Kaya naman, wala pa man siya namatay. Nagwali pa man si Kristo. Wapit niya siya sa sinagoga. Sumala sa Lucas 4:16, sa sinagoga, harang sa pagwali. Kaya nga naman, kung magwali, luglag ka Ma'am Eden, dito ka sa lasang o dito ka sa dagang mga tao, asa man ka magwali? Sa lasang o sa dagang tao? Siyempre, sa dagang tao, di ba? O sample, tatag sample, sa beach, unsang adlaw ang pinakadagan sa beach? Domingo, Sabado, or either Domingo, o di ba? So, mato ka sa lasang, way tao dito ka magwali. Siyempre, mato ka sa beach. Unsang adlaw? Domingo. Nabatasan ang imo, mato ka kada Domingo, harang sa pagwali. Tama ang gingon ni Kristo. Pero kung atong basahan ang katibok ang chapter, nasuko ang mga Hudyo kaniya. Nga naman, gipahunong niya ang adlaw ng Sabat. Ito nasuko ang mga Hudyo kaniya. Nga buot siya patyon sa verse 29 sa Lucas. O sa John 5, mabasa mo nimo dito ang sa size nga hantod karon akong ama nagabuhat gyapon sa adlaw nga ikapahulay. So muna nga dugan daghan kay nga wala mamasabti sa maong ang Biblia sa tao, no? Kung atong basayon kayo kung tanawon nato mayo 2 minutes. ang Matthew 5:17 was saying that this one is all be fulfilled. It would be destroyed. Hantod ang tanan matuman sa hingpit. Sumala sa gingon sa Biblia sa Hebrews 8 pa sa 13, Roma 10:4, Galatia 4:5 og Titus 1:16 og Corinthians 16, 1 Corinthians chapter 16 verse 2 and 2 og Acts chapter 20 verse 20 nga nagatigom ang mga apostoles ang mga Kristohanon adlaw Domingo dili Sabado. Sa imong mga bersikulo nga gihatag walay Kristohanon mabasa nga dunay Kristohanon sa imong mga bersikulo. Entonces, dili ka makapamatuod nga ang adlaw nga ipapahulay nagapadayon sa mga Kristohanon karapam kay ang ipangutana kanimo kanus-a nga panahon sa Kristohanon wala nimo na matubag kung kanus-a kay kaniadto sa Old Testament from Genesis to Reveal ato Malakay walay Kristohanon kanyatong panahon. Pag-abot sa Acts chapter 2, diyan ang sugot ang 3,000 ka mga kalag gibautismuhan o gidugang sa iglesia. Asa sila gidugang? Sa iglesia. Unsan nga iglesia nga gidugang? Sa mga apostoles. Kaya una na bautismuhan ang mga apostoles pinagi sa Holy Spirit nga gitungtong sa ilang mga ulo o nakasud sila mga nagkalaing pinulungan nakabatong sila og gahom. Diya sa Acts chapter 1. O sa Acts chapter 2, dito nagsugod ang ilang pagwali hangtod ni ining panahona nga ang Church of Christ ni apil, naka-apil niya anang kaluwasan nagiwali sa mga apostoles. Ay nagwali bisan si Pablo kay mato panimo si Pablo watay mabasa nga si Pablo nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Si Pablo sa buhat 13, 14, 20, 40, 42 o buhat 70 o sa 3 o sa 18 buhat 18 time na Brad? Yes, time na Brad. Sayang ka Brad, o mo. Yan, sige lang sir, na pa may rebuttal. Thank you.
ato, oops, sorry. Baka pala akong, ayan. Oto atong speaker, gikan sa negative side, mga igsoon. Gikan sa Church of Christ, dinha sa Cagayan. So, kayo ang iyang pag-ribat, no? So, atong ginatimbaya usab di ay ang tanan ng mga membro ni Sir Randy. Sir Randy, pastor, baka sa maong iglesia, pastor? Ah, sir? Dili bro, palang ko, membro lang ko, ultimo lang ko ng membro. Yan. Amen. Yan, no? Membro lang, pero nakig-share po usab sa membro po sa Seventh-day Adventist Church. Thank you, Sir Randy, sa imong matahog nga first stand being the negative of this debate. Dili na ta magdugay igsoon, ato nang ihatag ang 5 minutes cross-examine gikan pod sa affirmative side. Ma'am Eden Misa. Ma'am Eden, are you ready, ma'am? I'm ready. Okay, your 5 minutes will start when you start to speak. Okay, so Sir Randy, salamat sa imong presentation. So nakita nimo ang ato ang tema nga pamatud-an nako. Okay, balikan ako ha. Pamatud-an nako nga ang adlaw igpapahulay nga ikapitong adlaw sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia o sa referensya. Imuha ni siyang nasabtan wala? Yes or no? Nasabtan ako na siya, ma'am. Okay, thank you. Imo ni siyang giuyunan? Giuyunan ko na siya, ma'am. Asang imong giuyunan? Ang adlaw nga igpahulay nga maong ikapito o ang pagpadayon sa panahon sa Kristiyano? Ang atong topic, ma'am, may atong giuyunan. Okay, asa nga specific topic nga ang imong giuyunan? Ang adlaw nga igpahulay nga mao ang ikapito nga Sabado or ang pagpadayon or ang both? Ang adlaw kay papahulay nga mao ang ikapito nga semana. 7th day. So imong kini siyang giuyunan. Yes, ma'am. Okay, thank you. So sa imong presentation kaganiha, imong gilitok nga wala koy napamatud-an na Kristiyano. Kay mao ning imong gi-question nga walay Kristiyano didto, di ba? So, akong pangutana, ang kanang comment at andre sa Hebrew 4:11. Ang kanang giingon dira nga rest. Unsa na siya sa Greek word? Unsa ang Greek ana? Kay para masabtan nato ang punto. Unsa ang Greek word anang rest din ha sa Hebrew 4:11, 4 verse 11. Kung mutana ka mang usay Greek word, wala man ko magtuon og Greek, pero ako sabtan sa rest is paulay. Dili worship. Okay. So matud nimo wala gihatag sa ubang nasod ang kasuguan. Di ba? Both ba sabton wala nay labot ang uban nasod sa kasuguan? Only the Sabbath, ma'am. Way labot. Okay. So, ang buot pasabot nimo nga ang kasuguan para sa tadan nga nasod, pero ang Sabat walay labot ang tibuok nga nasod. Yes, ma'am. Deuteronomy 5:3 nga to sa 1 nga to sa 3. Okay. So, unsa ang pagsabot nimo aning Psalms 105 verse 7 nga nag-ingon, "The Lord is our God, His commands are for all the world." Unsa imong pagsabot ani? Namakak ba ni o ikaw ang namakak? Pwede ba na akong basahon, ma'am, ang kung bersikulo? Okay, moderator, pwede siguro na to pwede mamimangay og time sa pagbasa. Okay, time po. Psalms 05 verse 7. Atong oras na bilin, 1 minute and 47 seconds. Since magbasa si Sir Randy, akong i-post ang time. Okay, basahon Sir na. Randy. Okay, atong basahon sa Salmo 147, mato pa sa verse 19-20. Gipakita niya ang iyang pulong kang Jacob, ang iyang kabalauran o ang iyang mga tulumanon kang Israel. Klaro ka na nga verse 19.
Wala mingon nga tibok kalibutan. Tulumanon ka sa tibok kalibutan, wala. Israel. Wala ni Okay. ata ang ingon ni ini bisan sa unsang nga nasod og may tungod sa iyang mga tulumanon. Sila wala manghibalo niya na. Klaro kaya na ma'am nga bersikulo. Okay. Okay, So, time ang resume. kanang kung padayon ko sa question, Sir Japet. Yes, Okay. next question So, please. Yes. so makita nako siya sa Good News Bible nga translation nga nagaingon nga the Lord is our God, His commands are for all the world. A Good News Bible translation. Unsa ni siya? Imuhan ni siyang dawaton o dili? Only the King James version ma'am ang akong dawaton. Moderator? Unsa Yes, ang ma'am. ato ang gisugtan ng gaganina sumala sa atong balaod nga ato ang kahuron ang tanan nga mga dagko nga mga version. So dili niya daw wala ta nag-agree nga ang King James version lang ang atong dawaton diri nga debate. Okay. Sir, Sir, wait, sir. Sir Randy, do na kay counter objection, Sir Randy? Go ahead. Ngani ma'am, sa imong gibasa nga Biblia, mo disagree ko ana kanuman. Klaro kay nga akong King James version. Imo bang ipagbangga ay bangga ang Biblia? So dili nimo dawaton Okay, ang lain. Up, Okay. Ma'am Meden, moderator's time. Okay. Moderator's time. Ang oras na to, 1 minute and 16 seconds. Kung palihog ko kung na electric fan diha, palayo, gamay kay, kita kay, dungog kay Dre ang kwan. So, kinsay dol-dol, electric fan na niya diha. Si Randy? Yan, palihog ko, sir, kay, sayang, static kayo, sir. Ang ako ay Ang hangin. ito sa nako kay ang ito mo lamok. Kana. Okay, so yan, thank you. Sige, pangita ko na ko inyong rules, no? Asa na ko ito nabutang? Wait lang. Natabo na, nari. Ay, wala. Yan, wait lang mga John, ha? Ang atong, sa akong naibalaan, yes, atong dawaton ang tanan nga version. Ay na, nakita na. Wait lang ha, kung ikapipistoy para mausap ang basa. Ayun. Yan. Sir, dungog po kayo ang kwan. Sang imute ha. Yan. Okay. Ang ingon dire nga ang atong masardo. Yun. Number 9 sa atong rules. Pwede makagamit og tanang version sa Biblia apan pwede mo qualify ang debater nga sayop nga translation. Busa dili kini mahimong basihan sa ebidensya. So pwede man tang mo gamit og referensya mga kaigsunan pero naman po tay rules dinhi nga respetuhon ang tubag sa atong kaatbang. So I will take the answer of the negative. Ma'am Eden, please proceed to your next question. You still have 1 minute and 16 seconds. Ma'am, time will resume when you start to speak. All right. So, ang ako ang sunod nga question, uyon ka ba sa gisulti sa Hebrew verse 9 nga do na pay nabilin nga Sabbath rest alang sa katawhan sa Dios? Uyon ka o dili? Yes or no? Categorical question, categorical nga tubag. Sir Randy, can pa-mute, sir? Pa-unmute sa imong... Sorry. Dili ma'am. Yun. Yes, sir. Proceed. So, ang imong answer nga dili ka mo uyon? Wala yan, sir. Dili lang. The next question. Perfect. Sige. Next question na lang. Okay, next question. Matod nimo nga dili nimo uyunan nga adunay Sabbath rest sa Hebrew 4 verse 9. So, ang kining giingon diri nga Sabbath rest para sa katawhan sa Dios. Ang kining katawhan sa Dios, kinsa man ni sila? Israel. Okay? Dagatag bersikulo ma'am. Okay, so ang imuhang gipamatud-an
nga ang katawhan sa Dios mao lamang ang Israel. Yes or no? Time's up. Yes. Yan. Okay. Time's up. Sir Randy, ikadol magidinon, sir. Paliog kog sibog gamay sa imong mic, sir. Nagkakusog gidinoon. Ibisa kong gipapalayo. Thank you, Sir Randy, sa imong pagtubag sa mga pangutana gikan kang Ma'am Eden Misa. O ito ang atong first round exam sa cross-examination sa ilang mga first hand sa ato mga speaker gikan sa affirmative o gikan sa negative. So nindot kayo, no? So ang atong mga viewers na igsoon nga niabot na sa 10,000 kaganiha. So karon ana akong mga tropa sila Ma'am Kate Hofen. Maayong hapon din na buntag man siguro ron din na sa ilaha kay naman ni sa abroad. Yan, Ma'am Net, Ma'am Kate. Good morning, good day din na sa inyo ha. Asa man karon na mabutang. Si kani Koreano. Kutna. I don't know if I read it correctly. Mayong hapon sa tanan. Ayan. Si Sir Von Inganyo Tejada. Sir, mayong hapon din na diya mo, sir. Naroon diya sa Caloocan. Nga sige imbitar sa ko ang mag-speaker sa ilang iglesia. So mayong hapon maayong pagtanaw ninyo kaninyong tanan diha. Bani in taon mi hantod mahuman ning atong programa. Og sa tanan pod ng mga kasangkayan ni Sir Randy nga atong bisita dinhi sa atong programa, amo po gina-greet o gina-shout out. Padayon mo sa pagsuporta zone og comment mo din na sa Facebook. O diri lamang sa atong kanunay mo mag-atang ni atong programa igsoon ha. O irregular pag gani kayo in taon among mga schedule dinhi lamang sa nag-inusarang programa sa tibuok kalibutan. Kukabildo sa kamatuuran. So karon nya kahaponon igsoon di ta magdugay diretso na ta sa atong second round which is the rebuttal. Atong ihatag ang panahon kay Ma'am Eden Misa from SDA Church para sa iyang rebuttal 10. Ay wait lang ma'am, ako sa i-set ang time ma'am ha. Yan reset. 10 minutes lang sa atong rebuttal round. Ma'am Eden, are you ready ma'am? Ma'am Okay. Eden? Yes, Yeah. madungan ko? Yes ma'am, I can hear you. Loud and Alright. clear. Your 10 minutes will start when you start to speak. Proceed ma'am. Okay. O nasuban ko mga kaigsunan tungod kay gi-reject ni Sir Randy ang Psalms 105 verse 7 nga iya sa Good News Bible nga nag-ingon nga ang kasuguan para sa tanang tao. Gusto gid niya nga isalikway. Gusto gid niya nga isalikway ang kasuguan nga para lang gyud kuno sa dili daw kuno para sa tanang tao. Karon iya hanapon kining gibawi nga ang kasuguan lang kuno nga tanan iya sa tanang tao luwas sa igpapahulay. So ang buot pasabot nga gusto ni Sir Randy nga ang lain nga sugo tumanon natong tanan pareha sa dili magpatay, dili mangawat, dili manapaw, dili mangilog og mga balay sa imong isig ka tawo, mutahod sa imong ginikanan. Mao lang na ang gusto niyang nga aprubahan nga tumanon para sa tanan. Pero ang adlaw nga ipapahulay daw exclusive lang para sa mga Hudiyo. Tungod kay para kaniya ang mga Hudiyo lamang ang gikapoy. Ang mga Hudiyo lamang ang kinahanglan og pahulay. O di ba? So sa ato pa kita as a human being para sa yaha wala ta nabilong aning giingon diri sa Exodus sa what is this? Sa Mark 2 verse 7 nga para kini sa tanan nga tawo. Dili day tama bilong sa tawo si Randy. Mao ni siya ang pagka nasub-an gyud ang ako nga kasing-kasing kay dili day na siya na nakabilong. So unsay gisulti dinhi sa sa Roma 2:28 to 29. Nagaingon diri nga kita
mga Hudiyo dili sa physical pero sa spiritual. So kita tanan naa kitay part sa Sabat, pero gi-specific niya nga ang Sabat lang gyud kuno ang dili pwede sa atoa, no? Ang Sabat lang gyud. Ning agree na siya nga ang uban. Pero hinumdumi nga ang Sabat is naa siya sa sulod sa 10 Commandments. Si Randy, kung kwaon nimo ang Sabat sa napulo ka sugo, ang imuhang napulo ka sugo, dili na kana siya kompleto. Kay imuhang nang giwaksi, imuhang gilabay, imuhang gi-reject, imong gibasura ang ikaapat nga sugo nga nag-ingon ang Ginoo, remember. Maulang ni walay lain nga sugo sa 10 Commandments nga gibutangan sa Ginoo og remember. Kay nganuman, kay kabalo siya nga si Randy makalimot. Mao to nga gibutangan gyud sa Ginoo og remember. Karon, look, ang 10 Commandments, ang Sabat nga sugo, nakabutang siya sa tunga-tunga sa 10 Commandments. Na siya sa middle. Sa imong gugma sa Dios ug imong gugma sa isig ka tawo, na siya sa tunga. So, unsa ka ang mahitabo sa napulo ka sugo kung wakison ni Sir Randy ang Sabat kay dili kuno para sa atoa. Pero ang Numbers 15 nagaingon diri nga ang balaod para gyud sa tanan. Walay exemption. Og diri sa Marcos 2 versikulo 17 nagaingon diri nga ang tanan nga human race. Ambot lang kung si Randy kung nabilong baka ni siya sa human race, wala ko nakasabot. Kung asa niya gipasakop ang iyahang nga kaugalingon, dili dai siya nabilong sa human race. Wala dai siya nabilong diri nga ang Sabat para sa tawo. Wala dai siya nabilong sa tawo. Mao ni ang iyang buot ipasabot nga ato ang tuhuan. Og nakita nato ang iyahang nga mga presentation kaganina, wala niya nabali ang ako ang gipresentar. Wala niya nabali ang mga lig-on nako nga presentation about sa nagpabilin ang Sabbath rest. Niya, wala nimo nasabtan ang Matthew. Okay? Ang Matthew 11:28. Last 5 minutes. Wala nimo nasabtan kung unsay pasabot sa Greek ni ana og naghatag lang ka og imuhang kaugalingon pagpanabot. Okay? Abi niyo nganong mubasa man ta og Biblia? Tungod kay nangita ta og kamatuoran. Pero sa pagbasa nato og Biblia, aduna kitay mga consideration. Daghan kitag mga consideration nga atong pagasundon gikan sa kay kining ato ang Biblia sinulat man na siya sa Hebrew, di ba? Tapos ang ato ang Old Testament tapos sa Greek. So kung para masabtan nato kinahanglan nga masabtan nato ang unsa siya sa Greek. Mogamit ta sa ilahang mga dictionary. So diri, ang buot pasabot diri kung imong subayon sa Greek nga term, ang gipasabot diri nga rest sa Matthew 28. Rest is atapauso. Rest is katipausin. Ang buot pasabot ani, rest is sabatismos. So, lahi ning sabatismos, lahi po ni siya ang katipausin. Kaya kining katipausin, mao ni siya ang buot pasabot ani nga rest diri usa ka resting place, abode. Like resting place, imong gilito kaganina nga ang Ginoo maghatag og kapahulayan, asa na siya? Usa na siya kadapit? Usa na siya kaduog? Usa na siya ka lugar? Mao na siyang gingon nga katapusin. Dili na nimo siya pwede maparehas sa Hebrew 4:9 tungod kay ang Hebrew 4:9 ang ginaingon diri sa Hebrew 4:9 is sabatismos. Sabatismos, Shabbos, Sabat, Saturday, dili na nimo siya pwede nga ma-compare ang giingon dira nga rest sa Matthew 11:28. Tapos imo hapong na-mention ang about sa Matthew 5 verse 17. Nga sumala pa nimo, wala gi-break ni Jesus Christ ang sugo. Tungod kay sumala pa nimo, tungod kay nagwali pa siya. So sa ato pa di ay ang buot nimo ipasabot nga kung wala na di ay siya nagwali,
si Jesus di ay musupak na siya sa ihang sugo. Gubaon na niya ang ihang sugo. Mao na ang imong gingon kagayina si Randy nga ang kanang Matthew 5 verse 17, wala gisupak ni Jesus Christ ang kasuguan kay tungod kay nagawali pa siya. So sa tupa, kung wala na siya nagwali, ang buot nimo ipasabot nga si Jesus manilapason sa sugo. Nagmulapas siya pero dili pa siya mulapas karon kay tungod kay nagawali pa siya. Og imo pong gigamit ang verse nga under ta sa kasuguan. Kinsa may under sa kasuguan? Ang katong nagtuman sa sugo o katong naglapas? Siyempre, kung wala ka naglapas, dili ka ma-under sa kasuguan. Mao bitaw nga kung ikaw makasala, kung ikaw makapatay, mapriso ka, under ka sa balaod sa gobyerno. Kay tungod kay nakasala ka, under ka sa law. Pero once nagtuman ka sa sugo, wala ka ning patay, wala ka ning ngawat, wala ka nag-drugs, wala ka ng rape, dili ka mahimong under sa kasuguan. Si Randy, maunay buot pasabot sa dili ta under sa law. We are not under the law. So, ako ang ipadayon kaganina sa akong dili day ni sa para day sa imuha, dili day ni sila mga Kristiyanos, ang mga early Christians nga ako ang gilitok unsa day ni sa pagsabot aning early Christians, Sir Randy. Unsay pagsabot nimo aning early Christians nga akong gipamatud-an sa 2nd century of bisan diri. Early Christians, the primitive Christians did keep the Sabbath of the Jew. So Christians, si Randy, tanawa ang imong mata on board. Your eyes on the board. Christians. Christian, ayaw pag-ingina nga walay Christian. Okay? Christians for a long time together did keep their conversation upon the Sabbath, in which some portion of the law, which we read, and there continued till the time of the Laodicean Council. So, ang early church, it is certain that ancient Sabbath did remain and was observed together with the Lord's Day. Oh, di ba? So, makita na to diri, padayon na siya, hasta na siya sa 10th century. O diri, makita nato diri sa Leviticus 26:39. Adunay pahulay sa yuta, ingon nga adunay pahulay hangtod didto sa langit. Time is up? Yes, ma'am. Time's up. Okay. Ayan. Bitin kayo ang 10 minutes para kay Ma'am Eden Misa. Ayan. Thank you, Ma'am Eden. Gikan sa atong affirmative side sa Seventh-day Adventist Church nga siya ang gapamatuod sa atong tema nga atong ginahisgutan karon nga kahaponon. Pamatud-an nga ang adlaw ipapahulay nga ikapitong adlaw sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. So karon padayon ta mga kaigsunan adto ta sa atong cross-examination 5 minutes. Wait lang, ako lang otro nga i-reset ang atong time. 5 minutes. Ayan. Sir Randy, are you ready, sir? Paki-unmute ko, sir. Wait, yan. I'm ready, sir. Okay. Ma'am Eden, are you ready? Okay, I try. 5 minutes. We'll start when Sir Randy will start to speak. Okay, padayong tanong sa ato topic. So, gitahod ko man na ang sa istorya ni Ma'am Eden, ya manginangaw ng huna, although yarap ng huna-huna. Moderator's time. Sir Randy, otro no, sir, cross-examination, sir. Pangutana usa sa istorya for 5 minutes. So, nagasto nimo imong 15 seconds. You still have 4 minutes and 45 seconds. Cross-examination, sir. Okay? After the presentation, cross-examination. Ready na, sir? 5 minutes, ha? Last 4 minutes and 45 seconds para sa imong cross-examination. The timer will start when you start to speak. Pag ingon nimo nga remember, pangkinsa niya gi-address, Ma'am Eden?
Ikaw, Asa mabasa? Mark 2:27. Matthew 27. Mark 2:27. Mark 2:27. Okay. Mato pa niya, pwede ba na ako basahon? Mato pa niya, og siya nagaingon kanila nga ang alay papahulay gibuhat alang sa tao. So dili ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Akong pangutana, kanang tao ba dia, tanan ba tao? General ba ang pagkabot sa verse? Yes. Or Human race. Yes. human race? Okay, kung human race mga siya, so sumala sa atong outline, asa man mabasa nga ang mga Kristiyanon nagbantay sa adlaw papahulay? Asa mabasa nga ang mga Kristohanon? Okay. Mabasa din ha sa Post time. Sorry, Ma'am Eden. Oh, okay. medyo, Ma'am Eden, daw sa imuhang mic, Ma'am Eden. Or kay si Randy yata. Plug and plug daw. Kung doon na mo mic. Pansi kayo, static kayo dire. Ma'am Eden, kindly unmute daw, ma'am. Atong tanawon, ma'am, kung wala na ba ang saba. Okay. Yun, wala na. Okay. Sige, Ma'am Eden, padayon sa imong tubag. Proceed. Okay, asa mabasa? Mabasa sa mga referensya, klaro kaayo. Nga ang Asa gani? nagbantay sa adlaw inog pahulay. Asa lagi mabasa? Kaya kung verse. Katong basahon. Asa mabasa? Kadaghan sa akong gipresentar, wala gyud nimo giano. Okay, Acts 17 verse 2, basta ha. Acts 17. Verse Okay, 2. kung basahon na sa Acts 17 verse 2. O si Pablo gingon sa iyang nabatasan. Wait, sir. Wait. Okay, ako lang ipahimangno ha. Our time remaining 3 minutes and 14 seconds. Akong ipahimangno sa itong duha ka mga speaker. Dili jud ko mo tingog hantod wala ko'y objection na madungog igsoon. Okay? Proceed. Sige, tagasan ako sa chance nga mobasa, human ani mo object ko ha. O sige, Ma'am Ellen, matupan nimo sa buhat 17 dos, no? Dos. Og si Pablo ingon sa iyang nabatasan misulod sa kanila sa kanila og misulod sa tulo ka adlaw nga ipapahulay nagasaysay kanila gikan sa mga suratan. Asa diri mabasa ang Kristohanon? At moderator, kagani objection. Moderator, objection. Naka-mute ka. Nakamute. Wala ka niya. Naka-mute ang Yes, ma'am. What's your objection? Time Yeah. post 3 minutes. ang amo ang topic nga pamatud-an nako. Nga ang adlaw nga ikapito, nga ang adlaw nga ipahulay nga ang ikapito nga adlaw sa semana o nga nagapadayon sumala sa Biblia o sa referensya. Dili nako, wala nako gihamatud-an nga akong basahon. Human si Sir Randy, ginapabasa ko niya nga ginapabasa. Ako lang sing ibang pagbigyan ka ganina. Pero ang ako ang time is pamatud-an. O sumala sa Nehemiah 8:8 nga pamatud-an ang Biblia at isabton og itudlo. Mao na akong gihimo karon nga akong gipamatud-an. Gigamitan ako siya dagang nga mga Biblia og mga referensya. Akong gipamatud-an, dili nako wala mi nag-agree nga basahon out of ano siya. Okay. Objection sa Okay, no? objection. Yes, any counter objection, sir? Iya ko nang gipamatudan. Pero wala man ko nabasahan sa iyang mga bersikulo nga doon na Kristohanon. Okay. Moderator's time. Sir Randy, ako Yes, sir. lang pahinumdum, sir. Okay. Doon natay rule din sa atong debate na number 7. Kita na yun ako. Number 7, gingon dire, gidili ang pagkomentaryo sa panahon sa pagpangutana. So, i-reserve na lang na imong komentaryo, sir, sa panahon na pangutana rin, sir. Okay? Either you agree or disagree with the question, you are satisfied or not satisfied, just proceed to your question.
Okay, mutana I ko will sa accept sir, wait, hindi pa ako tapos. I will accept the objection of the affirmative. Proceed to your next question, sir. We still have 3 minutes and 1 second remaining. Proceed, sir. Okay. Okay, akong pangutana sa Marcos 2:27. Asay Kristohanon ani mabasa? Ma'am Eden. Ang mga Kristohanon, tawo na sila. So, nabilong sila sa Marcos 2:27. Kaya ang mga Kristohanon, tao man usab. Okay. Mao na kung Ano po? natubag imong pangutana. Ito na po tana, wala matubag. Ito na po Okay. tana. Kining tao nga imong gingon nimo Kristohanon. Tagay ko Moderators lain. time. Moderators time. Moderators time. Sir Randy. Sir Randy. This time, sir, muhatag og isa ka warning, sir, ha, sa imo, ha. Akong bawasan ni imong time, sir, pag maabot nagtulo ka warning. Utrohon ako, ayaw lagi pag komentaryo, sir. Nasa atong rule number 7, ayaw gid pag ingon nga wala natubag or wala na mabasa kay na atong respetuho na mapud sa atong rule number 6. Oo, nawala na akong signal. Hello? Hello? Karuman. Are you still there? Karuman. Mandungan nimo. Ampot nyo. Hello? Lelo. Sorry, nawala ko makaigsunan. Naka-time post ha. 2 minutes and 34 seconds. Madunggan ko niya. Oh, Nag-change Yes, ko ma'am. line kay na under na among PLDT. Praise the Lord. Pwede masamo ka kung kwan. Okay, nibalhin ako og line. Stable na ni. Utro na ko, Sir Randy. Nasa tong rule number 7, gidili ang pagkomentaryo sa panahon sa pagpangutana. So, hangyo lang ko nimo, sir. Ayaw na, kaduha naman ko nimo gibuhat. So, hatagan tagag usa ka warning. Kung imo pa gining usbon, mahimong duwa. Imo pa gining usbon, mahimong nang tulo. Pag tulo na ni kabuk, sir, mubawas na kog 1 minute sa imuhang remaining time. Karon, namantay rule nga number 6, respetuhon ang tubag sa kaatbang. Either you agree or you disagree with the answer, you're satisfied or not satisfied, just let it be and proceed to your next question. Is that clear, Sir Randy? clear. Thank you, sir. So, you still have 2 minutes and 34 seconds. Proceed Okay. to your next question, sir. Madam Eden, akong pangutana mo ra gid ni. Tagay kog bersikulo mabasa ang tanang early Christian gisugo nga magbantay sa adlaw nga pahulay. Gisugo. Ang sugo para sa tanan. Ang sugo para sa tanan. Nangita ka og Kristiyano, si Paul Kristiyano siya. Og nagbatasan siya nga moadto sa adlaw sa simbahan kada adlaw nga inog pahulay. Sumala sa Acts 17:2. Next question. Okay, next question. Okay, nagisot ka may pagkampol. Kung si Paul Kristohanon na sa unsang pamaagi si Paul nahimong Kristohanon? Pinagi sa pagsunod niya kay Jesus Christ, nahimo siyang Kristohanon. Kadua po ta na asa mabasa? Sa Acts 17:2. Asa nga Acts 17:2, okay. 17:2, Acts 17:2. Makahatag ka ba og word nga kanang Acts 17:2 dunay Kristohanon? Si Paul usa ka Kristohanon, si Randy. Pulong Kristohanon, wala man si Paul nagwali. Si Paul nagwali. So ang pulong nga Kristohanon, makahatag ka bag bersikulo sumalas sa atong tema nga ang mga Kristohanon nagpadayon kanang panahon na asa mabasa ang mga Kristohanon nagpadayon sa adlaw nga papahulay. Okay. Ang ako ang pagdawat sa pagtuon ako sa Biblia, ang katawhan sa Dios mga Kristohanon kana. Natubag imong pangutana. Subot pasabot nga kung nagbasa lang ka, nagtuon lang ka, Kristohanon na. Yes, basta mosunod ka ni Jesus Christ, you are Kristohanon. Asa mabasa? nagsunod ka sa iyahang
sa iyahang nga sugo, nagsunod ka sa iyahang pagtulunan, mao na ang definition sa Kristohanon. Unsa day mong definition sa Kristohanon? Mabasa Asa nga lagi- Kristohanon. Ang asa lagi mabasa? Kristohanon, si Randy, ang Kristohanon mao ang pagsunod sa kay Jesus Christ, mao nang Kristohanon. So si Paul nagsunod kay Jesus Christ, so he is a Christian. So sa ato pa, si Paul Ikaw ra, dili ka Christian. Kay wala man ka Sa- nagsunod kay Jesus Christ. so sa ato pa, ako katagaan og flow, sa ato pa, si Paul, Okay, time's up. Kristohanon Ayan, time's up. Yan, nabitin na po ang atong duha ka magsusulti. Mayroon pong 5 minutes rin ang atong cross-examine igsoon. Kayog nadungagan pa ng 5 minutes. ay, Bukal Sunod na ginig-samot, di ba? Ayun, okay ra 5 minutes kay hataman ra sa inadlaw. Dili gid kayo mo bukal o hindi makapasok. Sa daghan kayong salamat sa atong duha ka magsusulti, no? Mga banggiitan jud kayo, mga member lang ni mga igsoon na, mga newbies lang po ni sila, pero mga lig-on sa pagpangalagad sa ilahang sa atong Ginoo ug usab mga defensor sa atong mga doktrina. So karon nga mga orasa, mga igsoon, mapadayon na ta sa rebuttal stage. Na sa mga comment, basa ko sa mga comment. Mayong hapon sa tanan, Brad moderator. Ayan. From Sir Von Inganyo Tejada. Ug mayong hapon usab. Good afternoon, sir. Gikan 12 PM daw karon, alauna na siguro. Dito daw sa iyang lugar nga gitrabahoan. Kunya, ingon ni Ma'am Jera Auman. Go, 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 Ma'am Eden. Watching from Saudi Arabia. O, di ba? From kuan na gid ni atong debate. Kanang international gid in town kay ni. From Kate Hofen nga nung mga yuman ka og letra por letra, sir. Understanding naman na followers of Christ, Christian. From Ma'am Kate Hofen. Ayan. So, Sir Randy. Yes, thank sir. you, mag-reset sa day ko sa atong time. Ayan. So, padayon mo mga pinangga, no? Mga higala na to din ha. Luzon, Visayas, Mindanao. ug sa tanang mga Pilipinong Bisaya sa tibuok naong sayuta nga nagasubaybay ning atong programang Kukabildo sa Kamaturan. Dunay usa ka diskusyon tali sa Seventh-day Adventist Church o Church of Christ. Karon natong ihatag ang panahon sa 10 minutes rebuttal stand from Sir Randy. Sir Randy, are you ready, sir? I'm ready. Your time Okay. will start when you start to speak. Okay, salamat no, Ma'am Eden. So, murag gakapang kaniya sa iya kay wala man gyud matubag ang among topic nga giuyunan, wala may Kristohanon nga mabasa ni hatag lang sa mga bersikulo nga kanang bersikulo Kristohanon na daw. So, panitan dili sila Kristohanon. Kay mabasa man nato nga tao. Kaya yung gigamit niya nga bersikulo nga sa Marcos 2:27, wala may Kristohanon na gibutang. Kumato pa niya kuno, ang kanak kuno 27, anak kuno tao dia, Kristohanon daw na. Unsa niya pag-prove na kana sa Kristohanon? Kumato pa niya, og siya miingon kanila, nga ang alay papahulay, gibuhat alam sa tao, dili ang tao alam sa alay papahulay. Siya na kana, wala buhat ang tao para sa alay papahulay. Kung gibuhat ang alay papahulay para sa tao, kinsang tao, muna importante kayo, kay kung ato na ilang kob, nga tanang tao, no? Kung tagaan tamo kanang sample, ang balay gibuhat alang sa tao, yes, tama. Okay, kana bang balay nga gibuhat para ba na nimo? Kay tao man. So pwede ba rin ako na mamili kana imong balay, akong sudlon, di ako matulog sa imong kwarto, di ako matulog sa imong sala, di ako makaon sa imong kusina. Pwede ba nako ang kuno na kana imong balay, ako na kay tao man ka? No, dili specific, dili general. Kay ang kaniadto ang adlaw nga ipapahulay nga matod pa niya, what does the Bible teach about the Sabbath? Is the Sabbath of the Christian today of worship? Let us note what the Scripture teach about Christian and the Sabbath. The Sabbath time, the word Sabbath appears the Bible in the Exodus chapter 16:23. Take note, Ma'am Eden, instruction were given on how to observe the Sabbath when given in Exodus chapter 20 verse 8. Una wala masabti ba? Wala ang tanan nga gisulti ni Ma'am Eden sa Hebrews chapter 4 nagisgot ning kaniadto
o gi-explain ni Josue nga ang dunay pay laing adlaw sa verse 8 nagisgutan ni Josue. Og sumala po sa Matthew 11, mismo si Kristo dumuol pa mo. Ingon pa naguludo siya nga dumuol pa mo nga nanaman ka ang Sabat. Dumuol pa mo. Anong ka mo makataplap ka pahulayan sa iyong kalag. Ang pahulay dahil isutan diya. Dagang kasi istorya, Latin, mga Latin word. Ang mga tao dili kasabot unsay Latin, unsa nga Latin, unsa nga kana siya mga Latin diya. Dili iklaro na to ang pulong kaya ang pulong manggod masabtan sa tao kung tinuod ba ang imong giyaw-yaw. Nagisgot man siya unsa ang Sabat, unsay kahulugan sa Sabat. Wala man siya nagtuman sa among gipamatud-an, nga pamatud-an niya ang adlaw pahulay na ikapitong adlaw sa semana nga nagapadayon sa panahon sa mga Kristiyanon. Huwag siya kabalugani kung kanusa na siya nga panahon sa Kristiyanos. Nagisgot din siya kang Pablo. Si Pablo na dahil Kristiyanon. Ano nagwali pa man si Pablo kung tanan tao Kristiyanon na? Diba? Ano ba sa'yo pag pangunahuna ba? So, atong iklaro, atong i-clear. Kay matod pa niya, bisan sa tanan nga, di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magbaka, di ka magkasaksi, gipalig-on na ni Kristo diya sa krus. Iyang gipalig-on. Pinaagis kamatayon, tinalan mamatay si Kristo, aron ang bagong tugon, mugahom kini. Og ang wala nagpadayon nga mao ang adlaw sa Sabat. Kung buhaton ito mga ito, basahon dito sa Hebrews, City, mato pa niya sa City, sa Hebrews City, Kapitulo City, versikulo 12, no? Mato pa niya sa 12, kay nailisan ang pagkasadit tungod sa kinahanglan usab nga ang kasuguan na ilisan. Yung na ba nila sila nga kanipuno ceremonial. Wala may ceremonial o moral, wala man tudlo ang Biblia moral o ceremonial. Para bagi ilang ang taon gi aguhago ilang kaugalingon nga wala man nagisgot na siya og ceremonial o kasuguan ang gisgutan diya. Kinahanglan po tuno ilisan ang kasuguan. Kay mato pa sa 18, kay giwagtang ang nahuuna nga sugo tungod sa kahuyag o pagkawalay katuslanan nini. Kay walay bisan kinsa nagihingpit sa kasuguan. Sinan kana? Doon na ba nagihingpit sa kasuguan? Wag ani kadto si Moses na katabok sa Jordan. Puto ba isa sa diya sa tiilan sa Jordan? Diya sa bukid gikuha siya sa Dios. So muna nga wala masabti sa tao na Last 5 minutes. the Bible very clear. The 10 Commandments were part of the Old Testament. Dito na sugod daw matupad ya to whom Sabbath given gihatag sa mga Israel. Wala gisiyam iden nakatubag sa among topic. Unta ang topic unta iyatan tubagon to sa kahatag og bersikulo na kini nga ginagpadayon sa mga Kristiyanon. When the Sabbath given, ano sa gihatag dito sa wilderness? Take note, Deuteronomy 4:44-45. Dito sa wilderness gihatag ang adlaw nga ipapahulay sa tao. Dili sa tanaman sa din. Nehemias 9:13-14. No? Basahan niyo na. So there was no Sabbath day observed for man till about 1,500 BC. Wala nag-observe yan ang panahon na. Why the Sabbath given? Nga naman, to remember. Kasi mag-iinag ni Christ to remember sa Exodus. Ang mga Israel, to remember is a sign. Exodus 31:13. Basahan man yun din. Exodus 31:13. To remember the Sabbath is a sign sa tao, tali sa tao o sa Diyos. Also the Sabbath help them to remember their slave in Egypt, how God delivered them. Naulipon ka ba? Naulipon ba ang SDA sa panahon sa Israel paghatag sa adlaw ng ikapahulay? Wala. Nang gihatag nga ikapahulay sa Israel, aron ilang i-remember ang Dios nga gikuha sila, gilukat sila gikan sa pagkaulipon. Deuteronomy 5:15. Klaro kina nga mga bersikulo. So muna nga dito sa panahon ni Kristo nga muna nga ang adlaw nga ipapahulay haron why the Sabbath given haron ilang hinumduman ang Dios
kung giunsa sila sa pagkuha sa Dios. It is a sign nga ang katawan sa Dios ug ang Dios, ang katawan mo ang Israel. So ang mga hintil sa Salmo 147, Ma'am Eden, dili sa 105, kundi 147, 19:20 ang bot pasabot niya. Og Malakay 4:4 og Roma 2:14 og Roma 6:14. Wala sa kasubuan ang mga hintil. Kanong sa lang ta nakabaton og kaluwasan, Ma'am Eden? Pinagi sa grasya ni Kristo. Iyang kaluoy. Nagpalansang siya harong kita matubos ang atong mga kasalanan. So kung mag-iskuta ko ang wali ni Pablo, giwala niya ang kamatayon ni Kristo, ang paglubog ni Kristo, ang pagkabanaw ni Kristo, mo ang paggabanaw sa adlaw nga ikapahulay. Yan nabanaw siya sa adlaw. Last 2 minutes. Nga nabanaw ato Ginoong Kristo. Ug mo man sa Acts chapter 20 verse 7, iso nga sila nakatipik-tipik tinapay haron sa paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Mo na iyang giwali. Giwali niya ang kamatayon ni Kristo. Sadya nga gilansang siya sa Kristo. Giwali niya ang pagkalubog ni Kristo o ang pagkabanaw sa atong Kristo. Nan, kung ang Sabat, perfect pa ang Sabat, wala unta pangitai alang sa ikadua. Hebrews chapter 9 verse 9, Hebrews chapter 10 verse 9 to 10. Basaha, Ma'am Eden. Gikuha niya ang nauna o gipuli niya ang ikadua. Anong gikinahanglan pa man sa Dios? Anong gihimo man Kristo? Ang Jeremiah 31:31 ngadto sa 34. Hebrews chapter 8 verse 8 5 verse 5 chapter 8 verse 5 sa Hebrewanon 8 paingon sa 13. Naghimo ang Dios bag-ong pakigsaad para sa tao. Kaning tao nga imong gisgutan diri sa Marcos 2:27 mao ni ang gisgutan sa mga Israel, ang gisgutan diya nga ang Sabat gibuhat alang sa tao, mao da ang mga Israel. Kaya diya sumala sa Exodus, kaning Numero, Deuteronomy, mabasa sa Deuteronomy, Israel ang isgutan diha, dili ang hintil. Di ba? Kung hanap, abinin mo, tunang yung nato ba, sakto gayon ang Biblia. Kung pataka lang ta, may ingon lang ta nga, sige, Sabat niya, giwagtang na di ang Sabat. Kaya nga naman, mato pa niya, huyang ug walay kapuslanan. Si Kristo mismo nag-ingon na, huyang ug walay kapuslanan ang Sabat. Unya, mingo pagita nga magsabat. Asa man Sabat balaw sa Sabat? Say balaw sa Sabat, dili ka pwede maghalin, dili ka pwede magluto, dili ka pwede magawas sa imong balay, dili ka pwede kundi na ka sa kwarto magbalaan. But pasabot ni Ma'am Eden nga magbalaan na siya adto sa Sabado. Pero Domingo pa sa Friday di siya balaan. Kay Sabado ra ang gisugo nga balaan. Time's up. Di ba? Time's up. Thank you, Sir Randy, sa sa rebuttal from negative side. Gikan sa iglesia sa Church of Christ. So, mga igsoon, di na ta magdugay. Aron mainit-init pa. Reset na to, 5 minutes na for our cross-examination. Ma'am Eden, andam na kasi mga pangutana, ma'am? Yes. Yan. So, throw na to ang atong topiko karon mga kaigsunan karon kahaponon. Akong pamatud-an nga ang adlaw ipapaulay nga ikapitong adlaw sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. Ma'am Eden, your 5 minutes will start when you start to speak. Okay, si Randy, ingon nimo, imong gisiguro gyud nga ang Mark 2 verse 7 para lamang sa mga Israelites. Asa mabasa nga ang tao ay Israelites lamang o kita mga unggoy na ta. Dili na ta mga tao, di ba? So asa mabasa nga Israelites lang ang kanang Mark 7 verse 27 verse 2. Chapter 2 verse 27. Asa mabasa? Deuteronomy 5:22, Deuteronomy 4:13, Deuteronomy 9:11. Dayon 1 King chapter 8 verse 21. Exodus 31:31. Exodus 16:17. Deuteronomy 5:2-3. Romans chapter 2 verse 11 to 15. Ephesians chapter 2 verse dagan tag bersikulo ana Ma'am Eden. Deuteronomy 5:15.
Daghan Okay. tag bersikulo nga kanang tao diya ang iskutan mao gayud ang Israel. Dili pastuanon. Okay. So, thank you nga daghan kay kag verse. Alright, so, pwede basahin ko isa lang nga nag-ingon nga ang tawo Israelites lang. Okay, atong basahon na. Nga ang tawo Israelites lang. Oh, sige. So, ang mga So, Gentile atong basaw na? Okay. Sige. Isa lang, isa lang. Salang, sige. Deuteronomy, no, 5, 5, kapitulo 5, sa 1. O mitawag si Moses ngadto sa tibuok Israel umingon kanya, patalingog ka o Israel sa kabalauran o sa matulumanon nga Objection, moderator, objection. Time pause. Yes. Hot niya nga po ang time. Daghan pa kay ko gusto ipangutanan niya. Wala Yes. niya gibasa ang akong gusto nga ipabasa niya. Nga ang Israelites ra ang tawo nga giingon sa Mark 2:27. Mao na akong gusto mabatian. Dili Okay. na pa yun ang ako ang oras. Kadaghan pa kay ipangutanan nga akong gusto ipangutanan niya. Murag luig kayo ba? Bro, sige lang. Okay, objection accepted. Sir Randy. Okay. Ingon man ka Sir Randy ko no nga na ay teksto mabasa nga ang Israel tao lang. Palihog daw tug basa sir mao na gipangayo ni sa atong affirmative side. Wala ang gigisgutan man gud diha ang tao diha mao ang Israel, specific man gud na. Pero kung mingon siya nga tao lang, yaman ang pangutana nga tao lang. Yes. Okay. Moderator's time. Okay. Namanggod sa atong kwan sir, namanggod diri sa atong rules nga kung unsay pangutana which is naman sa atong pangutana o nga categorical mo to sir, giklaro mo gito niya nga ang iyang gipangayo kay kuno miingon man ka nga ang tawo Israel ra. So mo na iyang gipangayo sir sa imuha. So since diingon ka nga yes, dunay mabasa, so mo na iyang giatangan sir, mo na giatangan niya. So kung wala, kung dili mabasa, we will proceed to your next question, to the next question. Okay. Naay mabasa sir or wala? Na. Sige, palayo kong basa sir. Okay. Exodus 31. Otrohon ako sira ang gipangayo sa affirmative nga ang Israel, nga ang tao Israel ra, walay apil ang hintil. Palayo kong tubag sir. Exodus 31, 31 o 16, 17. Exodus 31, 31, Exodus 16 o 17. Oh, Ma'am Eden, are you satisfied with the answer? We will now proceed to the next question. It's okay. Pagbigyan ako siya nga di gyud niya matubag ang pangutana kay wala man gyud siya makitaan nga ang Israelites lang. Okay. Yeah, no, Sorry, nice sorry. comment. Proceed Okay, to your next question, question. You still have 3 minutes and 3 seconds remaining. Proceed to the next question. Okay. So, si Jesus ba nahimo siya nga slaves? Kay ningon man ka nga ang Sabat gihatag lamang sa mga Israelites tungod kay nahimo sila nga slaves. Si Jesus ba nahimo nga slaves? Kay si Jesus batasan man pud niya ang mo adto sa sinaguga kada sa adlaw nga inugpahulay. Yes or no? No. So meaning ang imuhang gi-present, okay. Next question. Ang imuhang gingon nga kung maingon ka nga ang balay, pwede ba na unsa may common thing sa balay o sa kasuguan sa Dios nga giingon dira sa Hebrew sa Mark 2:27. Ang giingon dira nga para sa tao. Parehas ba ang situation kung naa kay personal things? Parehas ba ang paghatag? Parehas ba ang situation? Kay inuha mang gigamit siya nga parallel ang balay nga kung maingon lang ka nga balay, kinsang balay nga gusto nimo i-specific. Parehas ba nga ang personal thing nimo sa Mark 2:27? Pareha. Okay. So imong gihisgutan dinhi ang Hebrew 7:12. Unsang kasuguan din ha ang giusab. Wala dili na siya 10 commandments ang giusab. Wala kay ang giingon dinhi nga ang giilisan diri mao ang priesthood, ang Levitical priesthood. Tungod kay gi-change nila from Levites to Judah.
Kay tungod kay si Melchizedek at si Jesus lineage ni Judah og Next ni question, ma'am. Yeah, what's the okay. question? Nagwali naman siya. Okay. Yeah. Proceed to your Ay, question. ma'am. nakalimut ko. Sige. Sorry. Okay. So, next question. Yeah. Pag moingon ba nga remember the Sabbath day to keep it holy, kalimtan o hinumdumon? Inumdumon sa Israel. Okay, thank you. So, asa mabasa sa Exodus 20 verse 8 to 11 nga giingon dira nga hinumdumon sa Israel lang. Mabasa siya o dili? Mabasa. Objection, moderator? Pwede ba nako ipabasa sa Yes. iya ha? Wait. Pwede ba nako i-off ani ang time? Okay, ipabasa nako sa iya ha. Nga mabasa sa Exodus 20, 8 to 11 nga ang remember the Sabbath day para lang yun siya sa Israel. Okay. Thank you, ma'am. The time remaining is last 6 seconds. 6 na lang, no? So, naghangyo og post time. Sir Randy, ang pangutana ni Ma'am Eden is mabasa ba daw din sa Exodus 20 verse 8 to 11? Nga Mabasa. Ang gipa-remember lang mao ang Israel. Post Mabasa. time, sir. Then, yes. Palihog ko tubag, sir. Okay. Basa na to una ang dos. Okay. Para masabtan na ni Ma'am Eden. Ako mao si Juba nga imong Dios o nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Egipto, gikan sa balay sa pagkaulipod. 8, planta pa niya sa 8. Inumdumi mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka og bulaton ug sa tanan nimong bulaton apan ang adlaw nga ikapito mao ang sa kaadlaw nga ipapahulay alang sa kang Juba. Okay, sir. Okay, thank you ha. Wala Okay. nabasa. Wala Okay, yun nabasa. No side comment, please. Okay. Last So, 6 mapusit ko sa seconds. next question. Last Okay, last question. 6 seconds. Paspasay para makasunod. Okay, ang Ready? Kristiyano, ang Kristiyano ba tao o dili? Siyempre tao. Thank you. Okay, time's up. Ayan, dagang salamat. Nakasulod yun ang last nga pangutana within 6 seconds. Murag mga NBA player. LeBron James and Michael Jordan. Kaskur lang yapon within 6 Nakasko seconds. sir. Naka 3 points. Oo. Okay, so thank you mga igsoon ug mga igala sa basa sa tag mga comment nato dinhi. Ano? Comment ni Sir Artemio Bahura kani ang barkada ni sa kong papa. Ni panaw na last year. Ingon si Sir Artemio Bahura, Lucas 23:54-55, si Maria uban pang sumusunod ni Kristo na mahulay sila, sumala sa sugo. Kristohanon man na sila. Yan. Si Pastor Elvin Lloyd Lacson Palomares, kinakusgan akong igagaw. Nga kinakusgan sa tanang pagumangko ni Pastor Danilo Palomares, nga atong Executive Director. Mao gini siya ay nakadawat sa dagon ni Pastor Dan. Si Pastor Elvin, agaw, mayang hapon di agaw, di basta-basta agaw, okay kayo, ingon siya. Kaduhar ko ni mo gaw, walo na ka. Okay, si Ma'am Kate Hufen, mao bitaw nga giluwas ka, sir, aron nga makatuman na ka sa kasuguan sa Dios. Ma'am Jera Auman, asa mabasa si Randy nga ang adlaw ipapahulay nga alang ra sa Israelita. Iyan ang gitubag kaganiha. Ayun. So, daghan pa no? Daghan unta kayo pero dili na lang ni nato basahon tanan kay makaingon po ni si Sir atong bisita nga unfair kaning moderator puro sa mga sa Adventista may gibasa. Sa sunod sir, ipasa po ang link sir sa atong debate para maka napo kay basahon. Ipasa po sa mga gano'n. Oh, wala man good. Sige lang sir kay so far kuan mo guni atong channel pa baw pay pagsugod. So dili pa ni kayo siya well known. So next time kung magbisita na po kasunod si Mana diri sa atong istasyon, why not? Let's do this again because we are enjoying and you are so good. Nice person man po ka, dili man po ingon nga sa uban pang pag-isra bulala kayo buutan man kagaisa. So siguro
kung musugot ka, madungagan na po ni inani nga mga dialogo. Okay ba na Tama. sir? Walay problema. Always welcome ka diri sa Panimalay sa Seventh-day Adventist, sir. Basta Salamat. tuon lang, dili lang away, di lang magdag Awal hinagigan nga sundang, ha? So ato lang. Okay, now, mga higala, mga igsoon, mga amigo, mga amiga, mo-proceed na ta mga kaigsunan sa atong conclusion. Tig 5 minutes gihapon ning atong both speaker. Mauna this time ang atong negative side sa gikan sa Cagayan de Oro from Church of Christ, Sir Randy, kalimutan ko sa apelyido, sir, Lander Larubis. Larubis. Oh, yes. Are you ready, sir, para sa imong conclusion? Pila kami na to? 5 minutes. 5 minutes. Okay. Your 5 minutes will start when you start to speak. Okay, salamat to. Atong ipadayon to akong conclusion. The purpose of the Sabbath was an institution of commemoration. It's reminded Israel of two things. Una, there is slavery in Egypt. Nauli ko sa Egypt. Kadua, that Jehovah brought them out by the gikan sa pagkaulipon sa kamot niya paraon, gikuha sila, no? Muna ang purpose sa Sabat na wala tao masabti sa mga SD na mga amigong SD. Deuteronomy 5:15, no? So God taught Hosea and Israel the Sabbath would cease along with the new moon in Hosea chapter 2 verse 11. According to Amos, the Sabbath would begin. Iwagtang, no? Amos 8:59. The Sabbath ceased when the sun went down. At noon, the Christ hung on the cross. Matthew 27 at 45, no? Dito natapos ang adlaw sa Sabbath sa cross ni Kristo. Ito, the Bible says that the Sabbath was only a shadow of the things to come. It was not the reality, blotting out the handwriting of the ordinances and was the against us, which as contrary to us, and took it out, and the way nailed into his cross, no? Dito nagilansang natapos ang Sabat sa cross ni Kristo. Having spoken principalities and power, He made a new them openly over them, and let no man therefore judging you, no? Nga walay bisan kinsa kanang tao nga mo judge sa imo, may tungod sa pagkaon sa kalanon, may tungod sa adlaw ipapahulay kay sa iyang tao mo judge nganong dili ka mo nganong ni kaon ka sa baboy kay hugaw ko matto pa nila nya nganong wala ka nagsabat. If the Sabbath was a shadow, what was the reality? The first day of the week, Christ was raised on the first day of the week, Matthew 16:19. Og matod pa nila sa tunay nag-comment na si Maria kuno Kristohanon. Walay babasa sa Biblia nga si Maria gibautismoan haron siya maymong Kristohanon. Si Maria mahinahimong inahan siya ni Kristo sa udunon nga bahin, physical nga bahin. O si Maria gipili na daang sa Dios. Dili siya ingon nga Kristohanon lang, gipili siya daang sa Dios, si Maria. So walay mabasa si Maria Kristohanon, daan si Maria gipili sa Dios. O wa kay mabasa si Maria gibautismoan sumala sa Acts chapter 2. Di ba? So ilang mga argumento dili makapamatuod wala gayod na matud-an sa SDA nga dunay mga Kristohanon matupan nagpadayon sa panahon sa Kristohanon sumala kuno sa Biblia pero wala na nahatag in taon na sumala sa among nga tema. Ikawalo, the Bible say about the Sabbath was a part of the Ten Commandments written and engraved on the stone, and He wrote upon the table of the word of the covenant, the Ten Commandments, Exodus 34:28. And He declared into you His covenant. Even the Ten Commandments, and He wrote them up
upon the two table of the stone, Deuteronomy 4:13, take note, no, mga kahigala ko SDA. Paul declared state that the administration of Last the death 1 minute. and the engraved the stone was glorious, which glory has to be done away. 2 Corinthians chapter 3 verse 7. And was the writing and the engraved of the stone, the Ten Commandments, and the Sabbath, the part of the Sabbath, Ten Commandment, glory was done away. Kung atong tanawon pag-ayo, ang gipaligon ni Kristo, thou shall not other gods before me. Acts chapter 17, sa Romans o sa 1 Corinthians, mabasa na ito na. Thou shall make yourself, mabasa na ito ng kanang kasubuan. But, ang ikaapat, remember the Sabbath to keep it holy. This is the only commandments not repeated after Christ's death. The Sabbath was not a day of worship in the New Testament of the 8 kinalang the church Time's up. did on the first day. Ayan, nabitin na Ayan. naman si Sir Randy. Apa yung mga versikulo para bangta? Medyo guys, sir. Yes, na time naman yun. Nahurot naman yun. Nahupas naman yun ang 5 minutes. So, sige lang. Dagan pa Lang. Basta na napay gusto niya mo kuan. Naidagan, sir. Okay, so, dagan kang salamat, Sir Randy, sa inyong conclusion. Mo to mga nadungog mga kaigsunan, no? Karon ato na pong ihatag ang 5 minutes conclusion. 5 minutes conclusion gikan sa affirmative side from Seventh-day Adventist Church, Ma'am Eden Misa. Ma'am Eden, are you ready, ma'am? Ready? Yes. Okay. Ladies and gentlemen, Ma'am Eden Misa from Seventh-day Adventist Church. 5 minutes will start when you start to speak, ma'am. Right. So, as a Seventh-day Adventist Christian, nagtuo ko nga ang Roma 2:28 nga kita mao'y espirituhanon nga mga Hudiyo. O nagtuo usab ako nga ang Mark 2 verse 17 usa ako ni ana kay tungo nga ang Sabat para kanako kay ako nabilong man sa mga tawo. Nabilong man ko nga tawo, dili man ko unggoy. O sa Acts 7:38 ang kini nga sugo gipagkatiwala lang sa mga Hudiyo tungod kay wala pa may Kristiyano sa kadto nga panahon. Gani ang Hebrew 4 verse 9 nagaingon diri nga ang Sabat nagapabilin para sa mga katawhan sa Dios. O ako nagatuo gyud. Ako jung gibilong ang akong sarili nga usa ako sa katawhan sa Dios. O gani makita na to diri kung atong balikan ang Sabat, ang Exodus 20 verse 11, very important kini siya pag-ingon sa Dios nga hinumdumi. Og para kini sa tanan nga tawo sumala sa Mark 2:27. Kay tungod kay ang Dios nahigugma kanato og nakita niya nga kita nagkinahanglan gayud og pahulay, weekly cycle. Unsa ta ang mahitabo sa ato mga kaigsuonan kung sa tibuok nga adlaw sa semana, trabaho lang ta, walay pahulay. So, dili ka na nakita sa Dios nga without the Sabbath, our life is miserable. Miserable. Walay pahulay. Sa tibuok nga adlaw, wala. Mao nga, God is good all the time. Gihatag gid niya ang Sabbath nga para sa tanan. Gani, nagapadayon kini. Sumala, ginatawag ni siya sa Genesis 17 verse 7, the perpetual Sabbath, meaning everlasting. Wala ni siya katapusan. From creation up to the new heaven and new earth. Mabasa na to kana sa Isaiah 66 verse 22 to 23. Ang nagingon diri sa 23 kay atong time kulang na. Og nahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan og hangtod sa usa og gikan sa usa kaadlaw nga inog pahulay hangtod sa usa ang tanan mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehovah. So I'm very sure nga ako apil ko ni ini tungod kay usa ko ka tawo nga gitagaan sa adlaw nga inog pahulay sumala sa Mark 2:27.
So, according sa Contemporary English Version, nagaingon diri sa Leviticus 23 verse 3, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy, because it belongs to me. It belongs to me. Ang tanan nga belong sa Ginoo is holy, no matter where you live. You must rest on the Sabbath and come together for worship. Unsay nakaingon diri sa last line? This law will never change. Will never change. Walay pagbago. Pag maingon gani nga walay pagbago, anggot pasabot nga nagapadayon, nagapabilin. Gani mabasa nato din ha sa Revelation nga ang kaaway si Satanas. Last 1 minute. Nag-aligut-gut gyud kaayo siya sa tanan nga mga nagsunod sa sugo sa Dios, labi na ang nagpahulay sa Sabat tungod kay ang pagbantay sa Sabbath day mao ang pag-ila sa atong Dios nga siya ang ato ang Ginoo nga nag-create sa atoa. Ang ako ang hinaot nga ang ako ang tima, ako ang napabarog nga akong nakamatud-an ang 7th day Sabbath is Saturday kini nagpabilin antod pa sa bagong langit og yuta. Salamat, Sir Japet. Thank you. Okay, daghang salamat. Doon na pa'y 20 seconds kapin si Ma'am Eden sa iyang conclusion. Pero she is already satisfied of her conclusion na napabarog yun daw niya iyang tema. Nga ang atong gisgutan karong kapunon igsoon, ng atong gisawan ug gikakukabilduhan. Pamatud-an nga ang adlaw ikapaulay, nga ikapitong adlaw sa semana nagpadayon sa panahon sa Kristiyano sumala sa Biblia ug referensya. Naabot na ta sa last part sa itong debate mga igsoon, ug una sa tanan atong hatagan og panahon tig 1 minute na pod ang atong both speakers sa pagtimbaya o pagpasalamat sa tanan nga mga nagtan-aw o sa tanan nga mga nagsubaybay sa atong programa karon kagabion. Unahon na to ang atong bisita. Sir Randy, basig doon na kay timbayaon o pasalamatan, sir. Go ahead, your 1 minute starts now. Salamat to sa nagapaminaw. Ako lang hinaot ko nga tanan nga mga bersikulo nga atong kasgutan na inyo tanang na-take-note o inyo tanang matun-an. No? Kaya kung unahuna lang sa ato lang nga unahuna, wala ta magsubay sa maong bersikulo, hindi nato tiwason o basa, nilig na na siya matukib kung sa gayod ang kamaturan. Labi na sa gisuti sa Isaiah, no? 56. Moderator's time. Sir Randy. Ay mga otro. Kaya magkakagod, wala pa kayo na ito tuhog batanan ba? Nabitin si Sir Randy mga igsoon, pero panahon na sa pagpasalamat, sir. Salamat ato. Atong gamiton ang 1 minute sa pagpasalamat. Wala na rebuttal. Wala na kamalo ko nabitin ka, sir. Siguro next time na pa, okay? Sige, paliw ko, sir. Pasalamat sa tanan nga mga kaila o sa tanan nga mga gasubebe. Salamat sa nagapaminaw. Salamat sa mga Ma'am Eden. No? Salamat kay hinitagaan ko niya panahon. Ma'am Eden. Bisan to nalayo siya sa wala siya sa atining Pilipinas. So, be safe ng maintain, no, ma'am. Safety lang sa kanunay kasi kung COVID karon nagkaanam o kusog. No? So, tanan nga nagapaminaw, tanan nga nagatuon sa Biblia. Salamat sa inyo, sa inyong mga comment, sa tanan nga nag-comment. Tuloy ko din yung Biblia. No? Salamat. Ma'am Eden. Okay, nagpasalamat ko sa inyong tanan, mga igsuon, ang tanan nga naglantaw din ha sa online. Salamat kayo sa inyong pag-uban kanamo. Kung wala kamo, wala pod kami diri. Og salamat pod kay Sir Randy. Og salamat sa ato ang moderator. Og salamat sa ato ang mga bisita. Og nagpasalamat ko sa tanan nga nagpaluyo behind the scene nga sila ang hinungdan nga ni ako nakalingkod karon. Salamat kayo. God bless everyone. Thank you. Okay. Thank you, Ma'am Eden. Ayot tog tanggala unta ang imong share screen, ma'am, kay maguba ang atong setup sa live.
I-share lang yapon. Sorry, ayan. Ibalik tong share ma'am kay mga mabungkag tong atong setup sa live. Matabunan na imong naong. So, ayan, ibalik lang para kay problema ang atong technical team ato. Napasabi nila karon bro. Ayan. So daghang kayong salamat no sa atong duha ka mga magsusulti karon nga yan nabalik na. Nabalik na sa normal. Ay wala pa gid ay. Sige lang. Itanggal mo ko. Ayan, ibalik lang dyan ma'am kay para dili kayo maglisod ang atong Sorry. Okay. So, yan sa comment pa ni Sir Randy, nabitin siya sa iyahang sa debate karon niya kahaponon na mao gina mas maayo ginang mabitin igsoon kaysa masubrahan, ma-overdose ba. Kay di na mo balik. Maayo nang babitinon kay para mo balik pa. Amo gyapon kang imbitaron sunod pohon Sir Randy nga mo-appeal sa atong programa diring ko kabildo. Yan. Buutan manggod ka, buutan nya. Pero dili pa mi kaayo makaingon dili pa ni nako di pa ko moingon nga 100% buutan ni si Sir Randy kay basta gini kahuman aning debate. Mag-post dito sa Facebook. Wala, bro. Luka pa si Juan. Di ba? Tulungan siya wala. Oh, good. Mo na sir, mo na tinuod yung nga buutan ikatulo na without any comment sa Facebook nga backbiting ba. So kung unsa atong panag-ila din sa Zoom, unsa atong panag-ila sa live, amigo ta magkita man ta bisag asa sir, magtinagdanay gid yapon ta bisan nagkalahi-lahi ang atong doktrina. Daghan kay salamat sir. So unta di ka matagam sir, join us again sa atong sunod nga discussion na pod kung do naman. So basa sa tag mga comment na to diri no bago na to yan ingon si Ma'am Jera Aumandre nga uyon na di ay kasirandi nga ang Mark 2:27 apil ang mga Israelita kay tao man sila. Karon pangutana ang Kristohan tao ba or dili? Oh, nang gyapon ni kini natubag man pud ni kagani igsoon. So akong ginagreet ang tanan nato nga mga nananaw padayon biya mo sa pagsuporta like and follow sa atong programa igsoon nga Kukabildo sa Kamatuoran. Kukabildo sa Kamatuoran. Ayan. Nga kaming tulo ni partner Dan Maasin and partner Arnold Sagusay. Mao'y kanunay dinhing anchorman pero mudawat ng mga bisita igsoon labi na tungod kay utang kabubuto namo ni nga programa sa atag yung mother channel, mother na host pa gyud na kaning Three Angel Media Ministry nga gipangunahan sa atong presidente. Kusgan kayo. Di lang namo isaba ang pangalan. So sikreto lang pero kanunay gina siyang nagasuporta namo dinhi magisunan. So salamat sa tanan nga mga nanaw, sila Sir Von, sila Ma'am Kate, sila Ma'am Jera, sila sa paninadre, sila Pastor Elvin Lloyd, sila Ma'am Tolentino Mara, nakahabol gid si Ma'am Mara. Ayan, salamat kayo. Oh, Sir na-comment rin si Ma'am Kate Hoffen. Kabuutan ni Sir Randy. God bless po. Stay safe. O, diba, sir? So, we appreciate people who are really kind and yung makitaan na itong Kristohanon ba, bisan lalahi o kanang relihiyon, diba? So, daghang kang salamat mga higala sa tanan po nato ng mga kaigsuunan. Mr. Moderator. Yes, partner Dan. Pwede lang ko maka-promote sa akong channel. Yes, sure. Mga kaigsunan, mga kahigalan, ayaw ko mo kalimot pagbisita sa atong YouTube channel. Nadiha atong mga debate sa mga Seventh-day Adventist tali sa laing mga relihiyon o makita niyo dira ang Bisaya o Tagalog ng mga debate. Ang paabuto lang nato sunod siguro hanggang Brother Japit nga debate mag-upload nato diha. Stay Defenders ang pangalan sa tuang YouTube channel is Stay Defenders, paki-search lang o kung gusto mo i-message lang ko isend na ko sa inyo ang link. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Okay, isa pa yan partner. Mo to si partner Dan Maasin na siya YouTube channel igsoon SDA Defender. Like and subscribe na mga kaigsunan, nara na din ha. So nanap po ko yung mga debate niya nga ako po yung nag-moderate. Kanos alam po may nagkaila na nila o
karon ra pud mi nagsugod-sugod nga ako tighimong moderator sa ilang debate. So atong suportahan mga igsoon sab ang kapitulo bersikulo atong padayonon sa pagampo si Brother Jerry Sevilla ug ang programa sa pag-aralan natin ug ang pangutana pastor ni Pastor Chris Vacalaris dinha sa atong Hope Channel ug tanan nga programa sa Seventh-day Adventist Church sa Hope Channel. So dili na kay ko magdugay mga kaigsunan kay basig mataas nagmayo mapulan na mo sa mong hulagway dire. So otro nako ali palihog suporta pod gyapon mo sa atong programa. Kukabildo sa kamatuoran matag Huwebes sa gabi. Mo ning atong kuan matag Huwebes sa gabi basta tanan mi libre. Kay usahay duha ra libre, usahay isa lang. So padayon mga kaigsunan sa pagsuporta para sa buloton sa Ginoo tungod kay ang Dios hapit na mo balik. Bag-o na to saradan ang atong programa. Akong yoon si Ma'am Eden Misa sa pag-ampo ma'am. Ma'am Eden? Okay. Magampo ta. Labing balaan na mo nga mahan nga tagiya sa among kinabuhi. Sa kini nga kahaponanon Lord o kagabion dako ang kalipay sa pasalamat namo kanimo sa higayon nga nakahimo kami sa pagbantala sa kamatuoran Lord ngadto sa mga katawhan. Hinaot Lord nga kini nga higayon makahimo kanamo sa pagpabilin diha sa imong tilan. Isip imuhang mga katawhan. Panalangin ni Lord ang matag usa kanamo karon ug ang tanan nga naminaw online. Hinaot nga i-bless nimo ang tanan, i-keep safe nimo ang tanan o God. Labi na si Sir Randy nga among bisita karon Lord. Pati ang iyang pamilya Lord, proteksyonin sila o suportari sa tanan nilang kinahanglanon. Hinaot nga magpabilin ang imong gugma sa among matag usa kasing-kasing. O patawara kami sa among mga sala kay kinta nang gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 Stop live. Wait. Okay, thank you Ma'am Eden. Amen for that wonderful prayer. So mga higalan, daghang kayong salamat sa tundo ka speaker Ma'am Eden Misa and Sir Randy. Daghang kayong salamat. Kini ang inyong ubos nga higala. Nga nagikan dinhi sa kauluhan. Magaingon, Brother Japheth Donaire, kanunay ni kaninyong magabi-abi aron ang atong kinabuhi, kanunay aligre. Mayong gabi kanatong tanan ug ubani kami ninyo sa sunod nga higayon dinhi lamang sa nagginusarang tulumanon. Kukabildo sa kamatuuran.